Tan ako nga di mo matog sa atong talk kay karong oras sa lami na gyud kayong ikatog. But actually, tungod sa kagamay sa atong time, so ako rang i-compress ang akong talk. So ang topic nga gi-assign para sa ako i-explain ako sa inyo kining kabahin sa demonology. Kay about man ni spiritual warfare. So mao na nga kinahanglan ang matag isa ka tawo makarealize nga naagyoy gitawag nato og spiritual dimension. No, kanang naagyoy spiritual realm nga naagyoy kalibutan sa mga espiritu nga kung dili nato nahatagan og pagtagad, mao na nga daghang mga unsa og mga ngano sa atong kinabuhi nga di nato matubag. Mao na nga ang topic nako is the existence of the devil and its attack. So mao na nga mutuo ba mo nga naagay demonyo daw tang espiritu? No kay og di mo mutuo, musamot tagkalangan ani. Kay mutaas man atong explanation. So unsa may giingon arita sa Biblia? Matod pa sa 1 Pedro 5:8. Unsa may giingon diha sa Biblia mga igsoon? Busa pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mo ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagulob nga nagitagtukbonon. So si San Pedro ngunang Santo Papa ningingon si Kristo ningingon siya nga aduna tay kaaway magbantay ta kay aduna tay kaaway nga naglibot-libot nato. So sa ato pa di ay ang atake sa yawa sama sa leon. Og atong tan-awon ang karakteristik sa usa ka layon, di ba kung tan-aw niya nga kaya ra niya ang iyang opponent, hamagan na niya dayon. Kung dako gani, di niya mapildi ditso, pangitaan pa na niya weakness. Butang ta elepante, paako ng kiting, dagan, sa ato pang atake niya, mo atake atras. Unya og matumba na ka, maluya na ka, ana pa katiwasan. So ingon ana pod ang subtle attack of the devil. So maumatod pa ni Venerable Fulton Sheen, do not mock the gospel and say there is not Satan. Evil is too real in the world to say that. Do not say the idea of Satan is dead and gone. Satan never gains so many cohorts as when in his shrewdness he spreads the rumor that he is long since dead. So sa ato pa di ay, sa atong panahon karon nagkamoderno ang mga tao, daghan ang nagtuo nga ang yawa is only an idea. Mao na is pinaka peligro. Once gani nga para nimo dili gani ka motuo nga ang daotang espiritu ang yawa usa ka person. Tinuod jud nga ning exist siya kay para nimo ang yawa is idea lang siya. Ang tao makatilaw sa iyang atake sa hilom nga paagi. Then, arita, how the devils attack? Unsa may atake sa yawa? In general, dunay duha ka klase sa atake sa yawa. Dunay gitawag og the ordinary attack, ang second one, the extraordinary. Unsa man ang ordinary attack of the devil? The ordinary attack of the devil is temptation. No? Temptation. Dito sa office, daghan kog ma-encounter ana nga mga tao nga, Brad, mukwit na laman ko sa akong pagkaliminister, Brad, kay makasasa ka ko, Brad, kay kanunay ko gitintal, Brad. So daghang mga tao nga kung maka-encounter sila temptation, maka-feel sila guilty. But temptation is not a sin. Ato ning klarohon temptation is not a sin. Kaya ang meaning sa temptation di ay, temptation is an invitation to commit sin. So ang tentasyon mga igsoon, giimbitar lang ta sa pagpakasala. Kung giimbitar kag birthday party, kung di ka mo adto, di ka kakaon. Sa ato pa di ay, ingana ang temptation, ana ra siya mahimong sala kung mo give in ka sa temptation. For example, ikaw kintay kanang kolektor kag lending, ana tintal ka lami ay itabanog din kwartaha kay wa pay sweldo usa imong bonus way klaro ning bonus nimo og dawat ba ni nga galisod ka kay nasakit imong bata napay daghang mga konsumo nga paliton
Unsa may na temptation nimo, dili na lang nako i-remit ni nga kwarta. Temptation na siya. Pero kung naadyo kay prinsipyo, bahala na lang og magkautang-utang ko, dili nako pakanon ang akong pamilya og kinawat, so wa ka makasala. So ana ra ka makasa kung mo give in ka sa temptation. Nganong ang yawa, interesado man nga ang tao makasala. Nganong mao man jud na iyang tuyo. Kay nasayod ang daotang espiritu, ang mga daotang espiritu nga ang sala di ay duna na siya'y daotang epekto sa kalag sa tao. Number 1, kung makasatag mga ginagmay-gagmay nga sala, kanang gitawag nga tog venial sin, ang effect sa venial sin is mabugnaw ang atong pagtuo o paghigugmas Ginoo. Pareha ragod na kanang for example, kanunay ka mo simba, pero na may isa kahigayon nga wa ka kakasimba. Di ba? Ang isa kasipyat, mauna siya'y mahimong sinugdanan nga sa sunod, di na po kaganahan mo simba. Parihara na anang pagpangabit. Kanang pagpangabit mga igsoon, dili gyud na mahitabo nga nangabit kadayon, magsugod na sa gamay. No? Permero ang kaibog nga nasa imong hunahuna, gidevelop nimo imong gisulti, kuhit-kuhit, kadugayang kuhit-kuhit, mao na to. Nakasa ang tao. So mauna ang gagmay-gagmay nga sala di ay muhatod na nato sa pagbuhat og dako nga sala. Mao na unang epekto. Karon kung makasalatag mortal sin, mutalikod na ta sa presensya sa Ginoo. So ang usa ka tawo di ay nga nasa state of mortal sin, naglunang ka sa sala, mitalikod ka sa presensya sa Dios. Ang illustration ana sa Biblia kato bitawng the prodigal son. Ngano man, di ba, usama to siya, duha man to ka managsoon, ang manghod ug maguwang. Ang manghod, buhi pa ang amahan, gusto na mangayo og bahin. Nabay, nga na ato, dire, I hope wala, no? Ngayo, nagkabilin mo pa, gani, matay ang gan. Nitabo, gitagaan siya sa iyang bahin. Unya, iyang giwaldas ang iyang kwarta. Pag pila ka buwan pa to, naka-experience ang maong anak, ug tumang kalisod kay nahurot na iyang kwarta nga diha pag famine kagutom atong dapita, napugos siya pagpang-apply pagka-caretaker sa baboy. Tungod sa sobrang kagutom, nahinumdum siya sa iyang amahan nga nagsubra ang pagkaon sa balay siyang amahan. Karon ang pangutana, ngano nga kining maong anak, pinangga nga anak, nakasinati magkalisod sa iyang kinabuhi, ang tubag kay mibiya siya sa presensya sa iyang amahan. So mao day nay mahitabo kung mutalikod ta sa presensya sa Dios. Sa unsa nga paagi, mao nang mortal sin. Kanus man ta makasa og mortal sin? Dunay tulo ka kondisyon aron mahimong mortal ang sala. Number 1, full knowledge, nahibaw ka nga sa namong butang. Ikaduha, full consent, wa ka mapugos. Tinuyuan imong pagbuhat sa ingon. Ikatulo, grave matter, sa ato pa, seryoso nga buhat ang maong butang. For example, ang grave matter, pagpatay, pagpangawat, seryoso man na, dili man na katiaw-tiawan. So, naibaw ka na, mao na nga makasata. Karon, once gani nga maulipon na ang tao sa sala, ang mahitabo ani mga igsoon, ang tao mutig-a ang iyang kasing-kasing. Mao na sa Hebreo 3:13, sige sa Biblia, busa matngunin ninyo nga walay usa kaninyo nga maulipon sa sala ug mutig-a ang kasing-kasing. So ang sala di ay makapatig-a sa atong kasing-kasing. Mong kabantay ta. Once gani nga naanad na kaana nga bisyo, kung naay mo badlong nimo, masuko ka. Once katubi tong pag-lockdown, wala na face to face, wa na po'y buwang, na-depress ang mga sugarol. Motong dito na mugna ng online nga sabong, ayan na. Kano man na kay grabe mo nagitawag og attachment to sin. Once nga ma-attach na ka sa maong butang, pangitaon yun na nimo. Mo nahibaw ang yawa nga once nga maulipon na ang tao sa sala, nasayod ang yawa nga ang tao maglisod pagbiya sa maong sala. Ug isa sa mga sign nga na-attach na ka sa sala kung imo nang i-justify ang maong sala. Nahibaw ka nga nangabit ka. Unsa may justification ana og di pa buang ning hong asawa, di unta ko maingon ani. Ning bawos ra ko. So mo na i-justify nimo. Timaan ang ning tig-an ang imong kasing-kasing.
Mao to no ang ordinary attack. Next, dunay gitawag na tog the extraordinary attack of the devil. Kini trilling ni. Kay mao ni kanunay na mong ma-encounter sa Office of Exorcism dito sa Valencia. Mo sa una, sa wala pa kumusod ani nga ministry, motuog ko nga naiyawa. Pero dili ingon anak kalawom. Sa una tigsimba ko, tigwear ko crucifix, tigsuon mga devotion, pero ana rataman murag abstract ra ba. Pero pagsod na ko ani nga ministry, diha ko naka-realize nga perting dakuad kayong vacuum sa akong kinabuhi kay daghan pang mga kamatuuran nga angay day natong mahibaw-an. Mo nga daghang mga pangutana sa atong kinabuhi nga atong gipasangil sa Ginoo pero wa man ta maka-realize nga nasudlan na dayta sa atong kaaway. Ingani, dunay gitawag na tog demonic infestation. Ang demonic infestation, for example, kung kini nga area infested, mo kalit raglihok ning mga butang ani nga way tao. Musiga ragkalit ng suga nga way tao. Ang printer niyo mo print ra nga way tao, infestation na siya. Sa Tagalog, pamumugad ng mga masasamang espiritu. Kay daghan may mga kaso nga naposes pa gani ang uban, nasaniban na gyud og yawa, kay na sila'y amigo nga engkanto. Kay kita god nagtuo ta nga naay engkantong puti, napoy engkantong itom. Mao na nga okay ra ning namuyo ani nga mungbay kay puti man, diwindi ko nga puti. But in reality, walay engkantong itom o engkantong puti. Kay sumala sa teaching sa simbahan. Unsay giingon ni Saint Athanasius? Demons occupying springs or rivers or trees or stone cheated men by deceptive appearance. So ang mga demonyo di ay naa nag-okupar diha sa mga busay, mga suba, mga kahoy, pangpang, kato pa kaning mga nature spirit o elementals, they are demons. Cheated men, naglimbong sa tao, pinaagi silang malimbungong hitsura. Mabita na usa ka tao nga open ang third eye, naagyo kay direct communication sa evil spirit. Mga usa sa mga pinakadaghang cases na mo is kinig yung third eye. Open ang third eye. Kay once na open imong third eye, okay raw bintaha ra ng igo lang ka makakita panagsa. Ang nakapiligro gud ana kanang open kanimo kanay imong third eye 24/7 plus ma-communicate na nimo ang spirit nga imong nakita. Mao na kasagaran sa mong mga cases, pagsud pa lang sa gate sa office, mag-react nagtaman ang pasyente. Dili makalahutay sa tibuok adlaw nga proseso. Ngano man mag-react ang evil spirit nga ning attach niya. No, mao nay kana daing mga engkanto, piligro na siya kung makigpakta nila, makigamigo ta nila. Mao nga dili maayo nga moingon tag tabi migo. Labay ko, imong giamigo. No, puyo laman aning bay migo, ayaw laman panghilabot. O, mao na nga kung ingana ang imong style, imong giistorya ang daot ng espiritu. Mao na nga makabaton siya og legal right sa maong area. Mao na makapa-infested. No, imbes kay i-cash out na to na in the name of Jesus ato man giamigo. So sunod na gitawag og demonic obsession. Ang demonic obsession, ang example ani dito isa ka asawa nga nay kanunay mo diktar sa iyang hunahuna, patya imong bana, patya imong mga anak, paghikog inighuman. Kanang gitawag na tog unconquerable negative thought. Negative kanunay imong nahuna nga ikaw mismo naglibog ka ug nganong naingana ka. Gaw lahi po ng clinical nga depression. Kinamag yun na i-cause kanang ning kalitra ka na negative imong nahuna. Example sa una tigsimba ka kalitra kang di na kaganahan mo simba. Mulabay kag simbahan musurok nimong dugo makakita sa mga butang nga balaan, lahi na nga sign. No, demonic obsession. Apil sa demonic obsession kaning suicidal thought. Kanang mga tao nga gusto niyang pasakitan kanunay iyang kaugalingon or gusto siyang maghikog. Blasphemous thought. Kanang mga tao nga nagampo, inigatubang niya sa altar, ang iyang ma-imagine is katong mga hubo-hubo, mga lustful thought. O blasphemous thought kanang may musod sa imong hunahuna, ampo-ampo po ka. Mura po kag pinangga sa Ginoo, why Ginoo? Di ka angayan. Ayaw simba kay musabot ng imong sungay sa simbahan.
example na siya, blasphemous thought. Kanang uncontrollable negative emotion. Usa ka bana, naida kong pahak aning ane, kay gipuspusan og termos sa iyang asawa. Nganong gipuspusan man ka og termos, Brad? Ambot lagi, Brad, ng akong asawa. Gatanaw ra mig TV. Nangatawa mi, nalingaw mi. Kalit ra magsapot, ning kuha sa termos, gipuspos sa akong So kana ding mga tao nga mukalit ra kasuko nga way rason, duha ra gikinahanglan ana, psychiatrist or exorcist. Kay posible na ay sakit sa utok or nayawaan. Ora na. Mo nang i-check ng inyong mga asawa. I-check mga banan so i-check na. Karon arita. Doon ay gitawag na tog demonic oppression. Kanang demonic oppression, ang atake sa yawa nimo is hatagan kaniyag mga sakit nga way findings. Mao ni pinaka-common na mo nga encounter. Managko ng tiyan, way findings. Magsuka og dugo, way findings. Unya ang ato ra bang buhaton, mato tag albularyo. Nga moingon ang albularyo, gibarang man ka sa imong silingan. Nga unsa may tabo nimo, kinig yung kasong silingan. Ikaw nga na kay bikil sa imong silingan, bisag wa hinganli sa albularyo, automatic katong imong kontra. Imong igsuon ra man ang gabinuang nimo. Gipamaniho man ka, kinig yun si Manong, masuko man di ay og, di pa baylo og kwarta. Nagdumot na ka. Pero dito sa office, once gani nga nay mga tao nga madutlan og barang, buyag, lumay, ang among ipangutana ana, di mi mangutana kinsay ga barang. Giunsa kapag barang dili na importante. Ang angay tubagon, nganong nadutlan kag barang. Isa ka negosyante, pag-abot dito, bungis-ngis kayo. Naglisod kung unsaon pagpahunong kay, ug makahunat og istorya, maglisod ka pagpahunong kay bungis-ngis lagi kayo. Ang iyang rason, gibarang ko, Brad, kay negosyante ko, Brad, na ako'y kauban sa negosyo, nasinan ako, gipabarang ko muning dako akong tiyan. Na, kaliwat magtaga-sikihor, Brad, at tanawara, taga-sikihor na pasanginlan. Motong akong pangutana, nganong nadutlan man kag barang kung tinuod ka nga gibarang? Unsay rason? Buwas gani nga madutlan kag atake sa yawa, timaan wala ka sa state of grace. Wa sa estado sa grasya, nasa state of mortal sin. Unsa may yang sala, di naman mo simba, sige rag paninda. Ngitag ginansya. Katupong dito sa Corelia, ang iyang itlog mura nagbuungon kadako. Hubag kayo yang itlog, mura buungon. Why findings, doktor? Unsay cause? Daghan man pod kayo baeng gitilawan. Nakatilaw og bae nga kamao mo maniho aning hubag yang itlog. Pero unsay rason ato? Kay wa siya sa state of grace. So mao din ang wa kay kasal, gatumar kag pills, gagamit kag artificial contraceptive, unya daghan kag kontra, daghan kag napasakitan, yan ay mo barang nimo pag-expect na lang yudaan nga madutlan ka. Kay naka sa state of mortal sin. Ang doorway na gyud sa yawa, pinaka doorway sa yawa is sin, ikaduha ang ignorant. Sin and ignorant. Pareha ra na kinsa man tong dali mailad katong ignorante. Mao po nang yawa. Arita, mao to oppression, na financial oppression. Kan financial oppression, ibutang ta kamong duha government employee. Kaso ni namo, puro sila trabahante sa gobyerno. Pero naglibog sila, nganong sige sila paningkamot pero murag wa sila iabot. Murag kuno sila nagsawod og tubig sa sudlanan nga buslot. Grabe ang iyang financial crisis, financial difficulties. So pag-check pa namo, grabe man day kayo sila og mga occult contamination. Mao to nga nakasud ang yawa sa ilang kinabuhi. So, demonic oppression. Kana kung mga tao nga bisag asa ka mo adto, kasunod-sunod nimo ang kagubot. Hangtod mo abot ka sa punto nga maghikog na lang ka kay murag wa na kay purpose ining kinabuhi. That is demonic attack. Next, pinakahayas nga atake sa yawa is kining demonic possession. Ang demonic possession, ang yawa nagimo-control sa lawas. Mo na nga sa among experience, ang tao nga ma-possess, itom ang mata tanan, mulutaw ang pasyente bisag way gagunit. Common na pod namo nang magsuka og lansang, magsuka og buhi nga mananap, for example uhipan or baki. Common na namo nga experience.
So gidawat na namo nga mao gyud ay among new normal nga kinabuhi. Sa sinugdan murag lami uli lami idagan, pero mudagan ta kinsa na may mutabang nga ni mga tawhana. So tinuod yun na naay mangingana nga mo ni atake sa demonic possession. Ang demonic possession, once nga mahuwasan ang pasyente, wala siya'y mahinumduman bisan usa sa nahitabo. Mo na sign nga possess ang tao. Mo bitaton dahil isa ka bana nga kana bitong mga tao nga ug mahubog mawa sa kaugalingon, gisumbag niya bungbong siyang bahay nabuho. Pagkaugma ning mata nga murag way nahitabo, nangutana pa sa asawa, day nganong nabuho man itong bungbong? Na-possess na sila. Mo na example sa demonic possession. Nay kaso ni Father Darwin sa luon pa siya, kara si mana mapriso. Pero abot sa prisuhan mahuwasan. Wa siya kay bao sa iyang gibuhat. Pag adto sa kumbento, pag deliverance pa, ning lutaw ang maong batanon, possess. Tunay mga tao ngayon ana. Karon unsay rason? Number 1, kining occult contamination. Daghan nato Katoliko. Catholic by name, not by heart. May nga kag occult contamination, Catholic, pero ang atong mga practices is pagan. Napatay mga pagano nga practices ba? Gasuot og habak, no? Liminister dito sa office di ka makatuo ba? Liminister na yawaan. Nganong nayawaan man? Dako krusipiho, dako pog habak. Kay ug mukagar kuno si Kristo na ay reserba. Ngalain pa, liminister gihapon, sigig pakalawat, pero ang iyang necklace kana bitawng mga lucky charms, kanang mga crystals, mga magnets, kana pong mga quantum necklace kay suyupon kuno mga positive energy. Mauna occult contamination. Sa lain pa, katong mga kinaraan, maghalad-halad ka ng inyong bahay, nganong ma-infested, nganong naka-experience og harassment, financial difficulties, o mga health problem. Kay kanang inyong balay, pagtukod ana, ngadto kag albularyo, imong gipatan-aw ang area, musugot ba ng namuzo, aning magtukod og bahay. Unya ang naitabo, pagtarok sa mga haligi, na ay mga lana, na ay mga gipanglubong diha, gaihaw og manok, ga inighiwa sa liog sa manok, iitsa laman to dito kay aron ang dugo mo sprinkle sa area, mo spread. Then inigba human ang balay, naay mga daghang mga ritual padugo sa mga haligi. Unsa may giingon sa 1 Corinto 10:20? Ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa ug dili sa Dios. Mao day na nga bisag gipublisingan nimo ang imong balay og obispo, bisag pila pa ka pare ang mo blessing ana, kung imo nang gipaduguan, magpabilin siyang infested kaysa sinugdan pagtukod pa lang sa balay, imo naman siyang gi-offer sa yawa. Mao na nga aron ma-break ang consecration, kinahanglan dili ordinaryong blessing ang himuon, prayer of deliverance, then isunod ang house blessing. Mao na himuon, ya mo kumpisal ang mga tagkuan sa balay. Mao na himuon ana. Mao na kay mga pungsoy kanang iring nga gangana-ngana na Santo Ninyong green, mga baki nga gaumum og sinsilyo, pampaswerte lagi. Kung tinuod na nga makapadato, makaswerte nganong gibaligya pa mana. No, di na tanala ihatag aron sila ray madato. No, ano ibaligya pa mana. No, nga sa ato pa di ay, once gani nga mutuo ka og naapay laing swerte, naapay laing source of blessing outside God, lahi na. Kay duha ra man kaging harian. Ang gingharian sa Dios ug ang gingharian sa kangitngit. Mao na siya. Next, sa occult contamination, kining gitawag atog third eye. Nganong ma-open ang third eye? Posible sa diha pagkasatiyan sa imong inahan, ang imong mama, imbes kay mo atog ubigay ni, ito kapahilot-hilot atong mga mananayhop. Nay ubang mga hilot, nay abilidad, igo ora kahimulsuhan, igo ora hilamon ang tiyan, mahibaw-an nga suhi ang bata, bisag wa muagig ultrasound. Lupig ba ultrasound, no? Lupig ubigay ni ba? Unya, aplas-aplas og lana nga ginamag Bernes Santo. Unya magbutang pagyud kag bagakay diha nga kanang gipormang kuros sa imong bintana.
napay mga tunok sa buungon gipangbutang ang bintana aron di mo duol ng ungo. Mao na ang bata, pagkatao sa bata, open na daan ang iyang third eye. Mao na nga ayaw mo katinga ko nang inyong bata, inyo nang gipalinaan o kamandyan, gipulsirasan inyo nagpuwa, ayaw mo katinga nganong naan ay mga batasan o kinaiya nga naglibog mo og disagikan. Mao nay rason. Next, sa third eye, sa among personal nga experience sa office, daghan pong mga batanon na possess sila tungod kay sigig duwag ml. Kanang Mobile Legend nga duwa, dili na ingo pagpandaot ha, isulti lang yun din ako. Kay aron mo ma-aware, naara ninyo, mutuo ba mo o dili. Kay dili man ni, paman mo na mo gipugos, mo inform lamang ninyo. Dunay tulo ka sign nga ang evil spirit ning kapyot na sa imong anak. Number 1, mautro ang batasan. Sige, nagduwa. Sige, duwa. Mautro gani ng batasan, anak. Mauna na. Sunod, anak, ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Daghan may mga cases, anak. Na taga San Isidro gani. Taga San Isidro, silingan ra nga kuan. Na grade 6 nga pupil. Sa una ra to, pila na edad to bataaron. ML na kaingon. Next, daghan po mga cases nga naka-enter ang yawa sa ilang kinabuhi kining unresolved negative emotion. So bitaw na gani batanon mapossess o asawa. Ang una gyud akong ipangutana ana sa bana, kining imong asawa brad, di ba ni luuran? Di ba ni saputon? Ay sus brad, saputon mo lang? Gibubuan man gani ko gini tubig gini brad. Oh, mangtas naarit ha. Ngano man nga ang yawa ma-attract man sa usa ka tawo nga negative ang iyang emotion. Abi ninyo, ang tao gi-create ta sa Ginoo in his likeness, di ba? Kanang gihimo ta sama sa dagway sa Dios. Unsa may bot ipasamot anang image of God, likeness and image of God. Unsa may pasabot ana nga umingon tagsama ta sa dagway sa Ginoo, daghan deg naong ang Ginoo kay di man ta parihag naong. Naay puti, naay itom, naay lapad og ilong, naapoy taas og ilong. Unsa may bot ipasabot anang sama ta sa imahen sa Dios. Ang sama sa Dios nato dili ang atong lawas kundi ang atong kalag. Kaya ang atong kalag sama sa Dios nga naatay intellect o free will. The highest faculty of the soul is the intellect. Naatay sa labutan, mao nang makakwinta ta. Unsay angay, naatay free will, maka-decide ta mo tampong dili, mo kaon dili. Naatay free will. So karon, ang emotion mao nang the lowest faculty of man. Karon, kung ang usa ka tawo gani magpatuyang siyang gibati, dili na niya magamit ang iyang salabutan. Ingani ang mahitabo. Nganong nakapatay, wa kapugong sa kasuko. Nganong nang rape, wa kapugong sa kaulag. Nahibawong adis-adis, nganong gipakaslan, guwapo man kuya. Mao nang lungaga ang kagwapo. So ana na to makita nga usa ka tawo dai nga dili niya gamiton ang iyang salabutan kay nagpatuyang siya siyang gibati, makahimo siya mga desisyon siyang kinabuhi nga mahayan niya sa katapusan. So mao na nga ang evil spirit ma-attract sa usa ka tawo nga grabe ka negative ang emotion. Kasagaran sa among mga cases, kining mga bata nga produkto sa broken family. Kay gabuwag iyang mamagpapa, naa siya pagdumot sa iyang mama o papa. O kato nga hatred nga iyang gihambin sod sa taas nga panahon, mao ay nakakos iyang demonic possession. Mao na yung mga kuan ana. Sunod, kini, sinful lifestyle. Katapusan nga doorway sa yawa. Isa atong panahon karon ginormalize na ang sala. Sa una, og mga bet magtago-tago pa. Ang isa ka asawa, matod niya, diha ra jud kuno kahibaw uwagan din hong bana brad pagkamatay. Manuman nanambong man sa haya ag mga anak sa gawas. Diha ra nahibaw-an, pero karon lahi na. Kay ang gikauwaw kani adto, gipasigarbo na karon. Gimayday na gani ang kabet. Gipost sa Facebook ang kabet.
Unya ikaw pod kay friend man mo, comment ka sana all. Nganong sana all man mo awat ka? So mao na no nga dito sa office ako na ning ilaktod kay hapit na kong oras. Daghan mig mga kaso dito nga ugwa mayawae di magpakasal. Pinaka-common na mga cases. Dili gyud mo biya ang yawa, kung butang ta nayawaan ka, na possess. Dili gyud mo biya ang yawa sa usa ka tawo nga nasa state of mortal sin. Wa man siya kasal. Nay uban di makasal pod kay puro man minyo daan. Napoy uban kasal lang sa huwes, sa civil. Da mga lawat ra ba pod. Mo na nakaapa na to no. Kay naka sa state of mortal sin pero mukalawat gihapon. Unsa may giingon diha sa 1 Corinto kapitulo 11:27. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo, umuinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan ang matag usa magsusi siyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya ilhon ang lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug iniginom gikan sa kupa. Siya nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton, nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Daghan may mga cases na ay mga sakit nga way finding sa doktor kay sigig kalawat way kumpisal. Sigig kalawat bisag nasa state of mortal sin. Gatumar og pills mo kalawat, gapataod og implant mo kalawat, gapataod og ayude mo kalawat. Wa gihinulsulan. Kung nito sa office gyud, di jud maihap ang among mga cases usahay makahilak mig apel tungod sa kaluoy sa kahimtang sa pasyente. No kanang katulang bata nga 9 months. 9 months sa diya sa provincial hospital naglibog ang mga nurses nganong kusgan kayo nga bata. Giuli kay wala mo may finding ang sakit, pag deliverance na mo nagreact ang bata. Ang rason ato nganong na-possess ang bata kay way kasal ang ginikanan ug way bunyag ang bata. Ang pare ato sa Corelia si Father Manuel Pantuliana kining pare sa Dao karon. Mao toy among giduol maoy ning kasal, maoy ning bunyag sa bata. Human nakadawat og sakramento ang ginikanan ug ang bata, diha pa naulian ang bata. Taga Valencia, 15 years old nga dalaga na possess kay wa pa ka first communion. Taga Sagbayan, 12 anyos na possess kay walay kumpirma. No, daghan man gud nagtuo man gud way gamit ang sakramento. Grabe na dili unta natukuron ni Kristo og wa pa nay gamit. Unsa, lain pa. Diri sa Tagbilaran nahitabo to diha sa Tiptip. Nay balay ni Ma'am Esther Morala diha nga dito gipagamit dito gihimo ang deliverance session kay wala pa man ang office sa una. Dili to na mo malimtan nga cases. Isa ka babae ning lutaw siya sa lingkuranan na ning tiad nawaswas ang tiyan. Pagbubo na mo sa holy waters yang tiyan, dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa yang tiyan. Pag investigar pa namo, dito na mo nasuta nga kaang maong babae naggamit og ayode for 3 years. Matod pa sa mga doktor sa office, doon ay tulo ka doktor man na sa atong office, basta kuno magamit kag ayode or any kind of artificial contraceptive, at least duha ka bata ang imong na-abort sa usa ka tuig. So mo nga dako na nga sa lain pa diha ganito yung mga doktor pod na ning ato sa office nga naharas pod sa yawa. So lain pa pod, beware of false devotion. No? Ayaw mo pagpataka og sunod anang mga devotion nga wala gi-approve sa simbahan. Makakita gani mo naay hali, naay bongbong, naay ning lakra nga imahe ni Santo Niño, naay imahe ni Padre Pio. Ayaw sa tigdagkot-dagkot diha. Ayaw sa naay milagro kay galuha kuno og dugo. Ang simbahan mo ay mo decide ana. Kay kung pananglit iya sa yawa na, gimimik sa yawa ang miracle. Ang mahitabo ana, makabaton ka og mga harassment tungod sa mao nga
miraculous kuno nga event, pero dili di ay iya sa Ginoo. So magbantay ta kay ang yawa maliputon gyud. So mao to ang bibila ka mga information kabahin sa atake sa yawa. So Brad, unsaon man ni namo Brad, gahabak man ko Brad. Saon man ni Brad naman koy bracelet nga pungsoy. Unsaon mo sa may among buhaton ani, among balay gipaduguan. Gagamit man kog ayo de. Unsa may atong buhaton ani Brad. Maunay atong ihatag sa atong sunod nga speaker karon, the proper use of sacramentals. So dinhi lang ko kutob, daghang salamat ug mayong hapon nga tanan. Okay, thank you so. Mayong palista to tanan. God is good. God is good. All the time. Karon lang buntag dito ko sa office sa Healing and Deliverance. Day taga Minglanilla, Cebu. Duha niyang balik dinhi sa Bohol. Kaya ang sakit, yangan si Jennifer, kaya sakit, 15 years na siya sa iyang sakit. Di siya kalakaw without oxygen. No? Grabe, no? Iba mo pilay gasto niya sa iyang sakit? More than 5 million. Grabe, no? Kung di mo basahon ang Acts of the Apostles, chapter 10, verse 28 to 38. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Ano sa to? Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Daghan ka nato karon, dunay duha ka klaseng sakit ha, natural o ikaduha is preternatural. Nya kinahanglan, kung natural to sakit, consult your doctor. Di man ta mga fanatic din eh. Nabi to ko nadunggan ng mga igsuo na to sa laing pagtuo. In the name of Jesus ulit tanan. No? Ayaw na mo atog doktor. But na. Uy. But na. Nga naman, even Jesus Christ Himself recognizes the role of the doctors. Ingon si Kristo, ang mayog lawas, wa magkinahanglag doktor, ang masakiton ra. Sa tigikon Kristo? Ang mayog lawas, wa magkinahanglag doktor, ang masakiton ra. Ang Ginoo gani nga source of healing. Iya pang gi-recognize sa mga doktor. Kaya naman, duha ka bahin ang tao, physical and spiritual. Sa bahin na to, physical and spiritual. Muna nga, physical or natural illness, consult your doctor. Amen? Ningon, si Nanay Jennifer, perting lipayan niya, kaya nga naman, nag-travel na siya for the first time sa iyang kinabuhi without oxygen. Itong pakpakan na Ginoo. Kanong saan na ito madawat si Kristo? Wala pangutanan na ito ron. Wala na may Kristo ito na mas taas, Father. Resurrected na siya, niya din ascended into heaven. Nakaroon ang pangutanan, asa na ito madawat si Kristo? Naningon man si Kristo sa Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, isangyaw ninyong bayong balita, o himua sila nga akong tinunan. O mag-uban ako kaninyo kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pangutan na, asa man siya nag-uban? Manay nindot na pangutan na ron. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirit. Posible ka na inyong mga sakit karon. Tuminaw mo. Ngaway pagkaayo, pila na katambal inyong gitik, di man na mahayog tambal, basta oppression. Paminaw mo. Di na maayog, doktor, basta oppression. Only Jesus can heal that. Only Jesus can heal the oppression of the evil spirit. Jesus is the right dose of the oppression of the evil spirits. Mahurot imong tambal, pareha ni Nanay Jennifer.
Ingon siya nako, karon lang ha, nag-interview ko niya, Father, more than 5 million ang nagasto, 15 years. Imagine ka, daghan kay siya gipang take, wa yun siya maayo. Kaya nga naman, dili natural iyang sakit. Oppression. Kung sa tigingon sa balaang kasulatan, Jesus is sent by God. Usa oras ta mahuman ani? Hoy, basig oras na. Undang na sad ko. Ay katugon, katugram mo. Usa oras ako mahuman? Catherine? 4? 4:30. Yan na ko kay mo, undang na jud pugod. Muna nga, the oppression of the evil spirits, only Jesus is the right dose. Siya ra ang tambal ana. Kaya man siya natural. Gitawag siya preternatural in origin. Nakaron, asa man nato makita si Kristo? Muna gitawag ang parig in persona Christi. Kung saan pare? In persona Christi Capitis. Kung saan pare? In persona Christi Capitis. Ninatin mo na. Atong hubaron. Dili na tambal sa wakwak ha. Masing, samson latin mo buter, no? Gai mi anto kay parang mga hug di mga wakwak o mga tikbalang sa buwan. No? The priest is the representative of Jesus. He is Jesus through the sacraments. Unang in persona Christi ang pari. Only the priest can administer the sacraments. So may meaning sacraments. Sacraments are instituted by Christ. Malika ko na ba? Kay sira tagdawat-dawat og sakrament, no? Wa ta kasabot unsay sakrament. Sakramento sa bunyag mo na siya. Sakramento sa kumpirma, sakramento sa kasal, 7 sacraments. 7 sacraments are instituted by Christ Himself. By Jesus Christ Himself. Siya'y nangunay sa pagtukod sa 7 sacraments through His words and through His deeds. Pinaagi sa iyang pulong ug sa iyang buhat. Unsa may rason nganong iyang gitukod ang sacraments? To give us grace. Grace of healing, grace of protection, grace of consolation. Yang karon kay sira tagkalawat wa po'y kumpisal. Pila na ka mo katuig nga nanggiipon sa duwa di kumpisal sig kalawat. You are open for the harassment of the evil spirits. Karon si Ate Jennifer, di na siya hangalon, di na siya maghangad. Yung first time, naghilak siya sa kong atubangan. Karon lang, hilak siya sa kong atubangan. Father, kung nasayod lang mi. So, si Kristo bingon, sa unang mga pari, mga apostoles, kay si Kristo ba ng Pangulong Pari? Hebrew 3:1. Kung si Kristo, Pangulong Pari. Di mga apostoles, mga pari ito. Kay panguman siya sa mga pari, di sud man kay chief of police ka niya, barangay tanod imong ubos. Pangulong pare, Hebrew 3:1. So mga apostoles, mga pare, wala less. Kay panguman siya sa mga pare. Unsa may gisulti niya? Di ba? Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Kinsa gipadala sa Ginoo aron pag-ayo sa nining mga sakit nga oppression wa dito wa dire. Jesus. O bingon si Kristo sa San Juan 20:21, maingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako nagpadala usab kaninyo sa mga pari. Okay? All priests are healers. Munang na siya ka mga pari sa pagtok nako, kay na may munuol ako humagtok nako, Father, i-healing ko. Kaya ba mo sa itubag nako? Go to your priest. Receive the sacraments. Because the sacraments are instituted by Christ to heal you. Dahil atong may aging simana, dahil OFW sa gawas. I-chat na ko si Brother Windel, kaya na ko kabasa sa mga chats sa lain-laing lugar o sa lain-laing mga tao. Father, nagpasalamat sa nga niya, kalimot ko. Ako masahon niya nga. Kay, naman diri, ang
nag-message ako aturang Lunes, nag-message siya. Si Brother Wendell nag-message na ako. Iyang gi-forward iyang message. Ako lang basahon ha. Unang message si Brother Wendell na ako. Akong basahon. Si Sister, di mabasa iyang kwan. Isubel lang iyang ngan sa Facebook. Gisend ra ni Brother Wendell sa ko Dako kuno kaayo murag kumo stage 4 cancer ang iyang tribukol. Ato lang siya pari. Reception of the confession, sacrament of confession, sacrament of healing na siya. Official teaching sa Sivan, confession, anointing of the sick, or sacrament of healing. Kano sa among kamo dol pare be. Hapit na kamatay. Tinoo dili. Kano sa among dol pare, magtinga na mo. Sumura kunog kumo ang gidakon, yan ibalik sila sa doktor na negative na ang iyang sakit. Ito pakpakad agido. All priests are healers. Punang muduol mo pare sa inyong parokya, receive the sacrament of healing and use the sacramentals of the church. Daghan kay maayo. Kamu mismo, paminaw mo ha, kamu mismo makaayo mo. Una, muduol mo sa sacraments. Kato mga kaslaron, magpakasal mo sa pari. Kay ang unang milagros Ginoo ay tabo sa kasal sa kana. Unsa to? Ang unang milagros sa Ginoo nahitabo sa kasal sa kana. Atong miyaging Martes, dito ko sa Provincial Hospital, yung text sa ako, Father, naka sa Tagbilaran, sana, di off man, Martes. Bro, di off na karon. Sa Father, hapit ako matay. Nga po ko'y kasal, Father. No. Unya nga akong ginhawa, Father, abot na diri, nanam ko rin stamblot. No. Uli ko, abot na ginhawa akong kuan, Father. Nya Father, kibaw ka, dako kayo akong tiyan. Dako yan tiyan. Paglansad na ko kapitan ni Father, so kujud eleksyon, Father. Ang iyang itlog niabot sa iyang tuhod. No? Di niya po sa Provincial Hospital. Ato pang miaging, ato pa dyo, hoy, kuan man taron? Sarong adlaw? Merkules, ato miagi pa dyong Martes. So ang nahitabo makaigsunan, way finding sa doktor. Yung among bill, Father, is more than 200,000 na wak pa dyo'y finding sa doktor. Una, ang doktor maglibog. Kay barang man yung sakit. Yan ang guwas na ang mga insects yung lawas. Doon ay mga lain kay purma, murag bakok kang gamay. No? Tingnan lang siya, nikamatan niya sa buntag. Daka mga insekto manggawas sa iyang, na mga insekto di na masabdan. Muna gitawag barang. Di makita na sa doktor. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Di makakita ang doktor, anak. So, sa initabo makaigsunan, niadto ko, tanaw na ko, hapit naman dyan ni matay. Oy, siya po may kasal. Giritso na ko kasal kay hapit na matay. Yamang magprekana, pagkana nga. Lisod na ganyan kinhawa. Lisod na siya move sa ang duha ka tiil. Kasi kung anak gani, ngapit na matay, ako nang kaslon, parang matay ni, purgatorio ni. No? So, kasal ako dito. Afrikana pa na ni mo nga, hapit na matay. Check matay po na, okay na. Kumpisal na ko, gihilog na ko, ipakalawat na ko, niya akong gi-bless sila, na couple. Kaya nawaton naman si Kuan, Talpulano, imong asawa, sa dawaton, Father, yes, I do. Kaya nawaton mo yung bana, yes, I do. Dali naman kay kasal pare, pwede naman kaslo sa Kristi. Uy, inang pare, awadyo ko Kuan, Father. Simba lang ko alas 6, Father niya, kasla ko alas 8. Pwede ra dyan. Simba ra mo, niya kaslo na mo ato sa Kristi. Nalay witness ninyo. Dali ra kayo. Mga 5 minutes ra. Uy, dali ra kayo. Uy, kato mga byudo, naarap ako'y good news ninyo. Kato mga byudo ba? Di man na magpakasal ng mga byudog, byuda. Ang pensyon, mo nang mag-live-in na ng mga... Tinoo, dili. Nay byuda dili? Nay byuda? Hands up, hands up.
Ay mo kawaw. Naibiyuda wa. Yan sa apa. Kaya itong pangitaan. Muna makiksunan ko, doon ay pastoral approach ang simbahan na doon mo sa inyong pare. Pwede mo i-bless secretly. Hoy, parang kadawat ka ba pensyon ninyo? Hoy, karon po mo ibaw? Daghan ron mga biyudog-biyuda, nag-live-in lang. Yan naman, ang pensyon, Father. Kung saan man yung pensyon, sapay among pangidabuhi, wa naman. Pero doon ako'y good news ninyo. Doon ay pastoral approach ang simbahan, anak. Hindi lang mo mangutana, God. Ito ang mangutana sa lain. Kung hangtod ka ron, nag-live-in gapon mo, and then you are harassed by the evil spirit through oppression. Kung sa'yo naitabo niya, ibaw mo, ato pa di maging martis, ha? Wan na siya maglisod. Gideliverance man ako dito. Kadawat siya sa sacrament, gideliverance na ako. Pastilan, 8 ka demonyo sod sa lawas. Nagpaila-ila pang mga demonyong dagko sa ilangan. Satan is real. Tuo ba mo yawa? Hoy, tuo mo yawa? Kita ba mo yawa? Kita mo yawa wa? Tanaw mo sa inyong tapad. Kita mo yawa, tanaw sa tapad. Wa jud may klaro eh. Di ta na yawa inyong tapad. Kalok-kalay ra na. Unsay nitabo niya makigsunan pag-exercise nako. Nag-partial exercise lang ko niya in the name of Jesus of Nazareth. Sus, singgit man na siya. Wah! Nausabi ang dagway. Perting singgit. So, dito sa ward. Nya doon na may mga masakiton dito. Ang pikas ward po, dananaw ng ni singgit man ang pikas ward. Nya ba po'y pagsud sa doktor. Doon pa yung ka-doktor. Akong ipangutan niya, tell me your name. Nagpaila-ila man na. We are, mention sa mga ngans, demonyo. Ang mga doktor niya, sabi na. Nag-ground sa mga doktor. Nihunong na nag-pray, kiklaro man kayong oppression jod. Inya nasudlan pa jod sa mga demonyo. Kay baho mo, right after, nihunong nan ko nga, ipagawas ni Ugma, kay di ni natural, kiwa may findings. Di ba? Di doktor makaayo ani. Paghuman sa sacraments, the instituted by Jesus Christ, yang gihubo ang iyang oxygen. Wa na siya maglisod og ginhawa, nilingkod siya tarong, nitindog, pagkaugma nilakaw. Atong pakpakan ang kido. Ug mao nay good news nako ninyo karon. Ang pinakanindot jud aron maprotektahan ang tibok banay nato, go to the sacrament. Dili po na kompleto ng sira kakalawat, way kumpisal. Receive first the sacrament of confession. And then, we are protected by the evil spirits. Nya, kay ba mo atong maging Sabado? Nikuyog siya. Imagine na ka, without oxygen. Nikuyog siya, dito namin sa sports and evangelization, ni sayaw sa praise and worship. Mingkong ko patay namta niyo, kung wa pa ang sacrament ni Kristo. Munang mingon si Kristo, maingon niya ako gipadala sa amahan, gipadala usab kamo, aron pagpasaylo sa mga sa. Ang gipasaylo ninyong gipasaylo ko usab, ang wa ninyo pasaylo, awa ko usab kini pasayloa, munay gahom sa pari. Ang pari na makapasaylog sa delegated power from Jesus Christ Himself. Walang bisan pagway klaro ng pariana. Hoy. Sagwa ni klaro ng pariana. Bisa mingon ng pari, I absolve all your sin. Tanang saan mo. Kaya gano man ang sacrament di ay, para sa mga Katoliko nga may baw, ex opera operato. Unsa ang sacrament? Ex opera operato. Meaning ana, official teaching na sa simbahan, dili na akong opinion, wa mag-agad sa kabuutan o sa way klaro sa pari ang pagka-effective sa sacrament. Effective ang sacrament not because of the priest. Effective ang sacrament because of Christ, who the one instituted the sacraments. Amen? Ang imong giduol diha dili ang pari, si Kristo jud mismo. Kunan si Kristo mag-ayog man sakiton, mingon siya, anak, dad-a imong higdaan. Og anak, naayo ka na. Sa may sultin ni Kristo, ayaw ka hadlok. Anak,
gipasaylo na ang imong mga sala. Grabe, no? Healing without forgiveness of sins is nothing. Kabantay mo ng mga igsuo na to maghiling-hiling. Kita mo sa Facebook. I-cash out. In the name of Jesus, cash out. Panghapak ko ninyong agtang. Magninya po taon to mga igsuo na to. Cash out. Ito. Yan ay, masal lang higda na semento. Kaluoy din mga tawhanan. Imagine nakabugnaw kayo na, panuhutan na imong mga tao. Asa man mabasa sa Biblia nga hapak si Kristo sa agtang. Ang mabasa sa Biblia nga si Kristo na masaylog sa Mateo, Marcos Kapitulo 2, versikulo 7, na masaylog si Kristo sa mga sa. Ang mga Parisiyo mingon, nganong namasaylo man ning tawhanag sa? Yang white tao man nakapasaylog sa, ang Diyos lang. Ilang gisaway ang atong Ginoo. Pero ang atong Ginoo mingon, wala ba mo mahibaw? Nga anak sa tao, aduna may gahom. Dinhi sa yuta sa pasaylog sa. O kanang maong anak sa tao nga mao si Kristo, nga dunay gahom sa pamamasaylog mga sa, iyang gidelegate sa iyang mga apostoles ang pamamasaylog mga sa. San Juan 20:23, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Grabe, no? Kumingon gani ang pari, anak, gipasaylo nimong sa, kalipay, anak. Kiningon si Kristo, ang ipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. O sabay natabo na itong mga Katoliko, direct to God na lang ning ako. Yan mo din ni paagi Kristo. Kaya kung mo ni paagi ni Kristo, direct to God na ta. Pero si Kristo nagtukod mag-ministry of reconciliation. Naman na sa Biblia. Naa kaayo. Kung masahon na. Itong basahon. No? Ang 2 Corinto, parang, asang basahon na. Ningon si San Pablo, sa 2 Corinto, kapitulo, akong ipangita kong Biblia diri. Tara. Kitang Katoliko kay ingnon na ba kapitulo baba bersikulo laway. Mo nang ako jud ning basahon. Sa 1 Corinthians chapter 5 verse 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Itin day. 1 Corinthians chapter, ang basahon verse kahit sa si San Pablo ningon siya nga ministry of reconciliation verse 18 ningon siya dinhi, for God indeed was in Christ reconciling the world to himself, not imputing to them their sins, and he has placed in us the ministry of reconciliation. For Christ, therefore, we are ambassadors. We are representative of Christ. For Christ, therefore, we are ambassadors. For us, it were exhorting by us. For Christ, we beseech you, be reconciled to God through us. No? He has placed in us, He has given us the ministry of reconciliation. Kinsa ra may makapasaylog sa aron we? Ang pare ra jud. Kinsa ra may nagpractice og mamasaylog sa? Ang simbang Katoliko ra jud. Adto mo sa lain, direct to God man na. Pero diri sa Biblia, doon na jud ministry of reconciliation. Ningon San Pablo, Jesus Christ has given us the ministry of reconciliation. Pero before mo ngatos pare, labi na rong Adviento, ang pinakanindot jud nga celebration sa Adviento, kung idawat ta sa sakramento ni Kristo, ang atong kalipay kompleto. Kanitong decoration, wala na. Yan naman, unsa man ang decoration, wa po'y kumpisal.
Uy, kasagaran di mangumpisal ni, no? Kining kuyog-kuyog sa pare. Kining driver sa pare, labandera sa pare, kusinira sa pare, liminister sa pare. Ang pinakadelikado ko jud kun ang pare pud utro pong way kumpisal. Sig pakumpisal utro pong kita tanan we need sacraments because we need Jesus Christ himself. Amen. God is good all the time. Atong pagpakan si Kristo. Nya karon, ang sacramentals are instituted by Christ. Morning nat mag-bless ko inyong sacramentals, tubig, asin, oil, medals, cross, sacramentals na siya. Unsay meaning sacramentals are instituted by Christ. Abi ninyo, nay, Diyos tagbilaran, banggiitan nga albularyo, niya doon na po siya anting-anting. Di siya madutlag bala. Di siya madutlag kutsilyo. Di siya madutlag sunlang. Tagadiin, security guard, dinhi, one of the security guards, dinhi sa tagbilaran. O niya, ang iyang misis, sig, paminaw na ko. May mag-reels akong mga talk. Inig-upload na to sa Facebook, sa YouTube. Ilang i-reels akong mga ipangkat nila. About occultism, mga orasyon, i-forward sa iyang asawa, sa iyang bana, ang mga video. Sa initabo, nasuko iyang bana nako. Ningon ang iyang bana, ikaw yung panatik na yung ka ng Darwin. Wa siya ma-convince sa catechism of the Catholic Church. Na among ipang yaw-yaw, ipang share sa mga tao. Wa siya ma-convince. Kaya ba mo, ano siya na-convince? Kini siya mandutlag bala? Na siya orasyon. Dagan siya anting-anting. O niya iyang anting-anting, doon na po'y patron. No? Nagsampit po sila sa ngas Ginoo. O namingon sila, nga dili ni iyas Ginoo, demonyo. Iyaga po na sa Ginoo, kinamay ngas Ginoo. Grabe kayong demonyo, no? Master of deception. Unsa ang demonyo? Master of deception. Kay ba mo kanus Asya ni surrender. Dili sa pagpaminaw sa katikisem. Kanus asa nag-surrender kay gihaplasan siya. Sa dihang gihaplasan siya sa iyang asawa sa holy and exorcise oil. So mo na akong i-bless karon, okay? Sa iyang likod gihaplasan sacramentals, no? Unsay kalainan sa sacraments o sacramentals? Sacraments instituted by Christ. 7 sacraments. Bunyag. Nabunyagan na mo. Hoy, nabunyagan na ba mo? O, check. Nakumpirmahan na sad? O, check. Nakakumpisal na pod? Ang uban wa maningog. Klaro na. So, di pa man uwahing tanan, Sacrament of Confession, nya simba kanunay. Paminaw mo. Napoy uban ni sig simba, wa po'y kumpisal. Kuwang na. Kinahanglan, i-balance na to kinabuhi. Mangumpisal ta, nya musimba ta. Muna the greatest protection. Nya dayon, atong irinaw. Di mo madutlan og oppression, mga kiksunan. Barang kulam. Tinuod niya doon ay barang. Asa mabasa sa Biblia? Galatia 5:20. Muna pinakakaraan niya trabaho sa kalibutan. Wa pa maabot si Kristo na ng mamabarang. Uy. Na ng mga black magician. Iyan na sa demonyo. Kanang mga occultism, anting-anting, iyan na sa demonyo. Nakaroon, tinuod niya doon na barang. Mauto si nanay, Jennifer, biktima to sa barang. Though doon ay findings, seemingly natural, ang iyang sakit. Kaya doon na may findings. Pero undergo na siya og deliverance, na ulian siya. Okay? Wala na siya hangata karon. Wala ganit siya oxygen. Niabot sila at tumiyaging adlaw pa. Mga Lunes sponsor sila niabot. Ya Father, nakilak siya. Father, first time sa ako kinabuhi for 15 years. Karon ra ko nag-travel without oxygen. Ko nga grabe ang Ginoo. Sa grabe jud Father. No? You can receive supernatural power of Jesus. Ang Ginoo supernatural. Kana mga anting-anting preternatural. Masa na mga anting-antingan? Preter. Na-impress mo ng preternatural?
Ay, wala na kumingking sa supernatural power of God. Asa nato madawat ang supernatural power sa Ginoo? Through His sacraments alone. Uy, nya, magpaubos man dyan ta. Muluol tang Kristo. Kuya, okay, maato mo sa Holy Land, mo ni ang Nazareth, Church of Nativity, sa Nazareth. Iba mo, dito di ay siya, di man, kuan, kining bilin na taong Ginoo. Langob. So, posible ang atong bilin, dili na bilin, langob. Cave na tao ang Ginoo. Kibaw mo, kung muduol mo ni Kristo, di mo kaduol kung mag-anak mo. Kinahanglan mo duko mo. Kay-cave man siya. Kinahanglan mo duko mo, nya, inig, atong star din siya na tao, di po kakahawk ni Kristo kung dili ka muluhod. Kinahanglan mo luhod ka, ano yan muhaw ka sa star, di na taong Ginoo. Muna ang mga tao nga garbuso, di mo na muluhod. Ang sign nga muluhod, mo ng confessional box, muluhod ka dito. And then, you are embracing Jesus Christ. Amen? And it is the greatest protection. Munang sa Lucas 10:19, 20 mo, yung naka-inspire na ako sa kukabatanon. Ang iyang gisulti, I have given you the authority. Malikan ninyo. Kusga. Luya man mo, naman tayo mo'y authority. I have given you the authority. I have given you the authority to trample serpents and scorpions. Ano sa to? To trample serpents and scorpions. Inyo rang tumbanan ang mga demonyo. Ano sa to? Tumbanan na niya. Tanawa sa mga Mary, gitumban niya ang bitin. Tanawa si Saint Michael the Archangel, iyang gitumban ng demonyo. Kitang tanan nga niya din karon, di taangay mahadlok sa mga demonyo o sa mga kampon sa demonyo, mga satanista o sa mga sila angay mahadlok nato. Nga naman, tumbanan na nato sila. Nalipay mo wa. Nya karon, napay sumpay. So that you can trample to trample serpents and scorpions. So that you can overcome. Tama ang sumpay? So that you can overcome all. Di ni basta-basta. So that you can overcome all the power of your enemy. Wa siya mingog, you can overcome some of the power of your enemy. Sa giingon ni Kristo? So that you can overcome all. Is it amazing? Uy. Di ni basta-basta. Kay na, di inta nakada, kita tanan doon ay gahom. Gikan ni Kristo. Nabunyagan na mo? Hindi, di pa natay sa sakramento. Nabunyagan na ta. Let us use our power. Amen? Ani, ingon tong parokyano na ka, Father, kuyaw lagi na imong gahom, Father. Kaya makalayas kas demonyo, kuan kas mga mambabarang. Kuyaw lagi na imong gahom, Father. Gipasa na nimo, Father, sa imong lolo before siya namatay. Mao man na hitabo, di ba? Sa mga albularyo. Tinoo dili. Before mamatay ang mga mangbabarang, mga mangkukulam, mga bagiitang mananambal, di na sila mamatay kung di nila mapasa. Tinoo dili. Akong gingnan akong parokyano, ate, dili mananambal akong lolo. Ganun doon ako'y gahom, una ate, nabunyagan ko sa ngan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Diin gikan akong gahom sa sakramento nga gitukod ni Kristo. Ikaduha, nakumpirmahan ko ate. Ikatulo, nangumpisal ko sa pari ate. Ikaupat, sige kong kalawat sa lawas ni Kristo. Ikalima ate, pari ko. Naordinahan ko ang akong gahom gikan ni Kristo. Dili gikan ni lolo. Kadi siya mamatay kung di mapasa. Gikan man na sa demonyo. Ang atong gahom gikan ni Kristo. Basta gikan sa sakramento. Kamong tanan, kung dawato ninyo ning 5, una, bunyag. Ikatulo, nakumpirmahan mo sa obispo. Ikatulo, nangumpisal mo sa pare. Tanang sa ninyo ikumpisal. Ipaminaw mo. Wow, maning duha, oy. No, kinirang tulo ako ikumpisal. Wow, kaila po yun ako ng pari diya. Ano.
Kinahanglan tanang sa ninyo, ato ikumpisal. Kita tanan, ang pinakauwaw nga sa, may unang ikumpisal. Father, bendisyon ni ako. Kanang uwaw, Jod. Katong, munang hinumdumi ninyo, ang pinakauwaw nga sa, yan naman, dili naka-effect ang mga mababarang batok ninyo. Nalipay mo, wala. Madutlan mo kung doon na mo'y habak. Kaya ang habak, ay di man na siyawa. Uy. Kwaon na ba na ko inyong habak ron, ha? I-surrender, ha? Importa mag-bless. Ay di na sa yawa. Unsa nang habak? Ay di nas demonyo. Kaya dito sa impyerno, strictus Lucifer. No ID, no entry. Yan doon na naman kay ID diya. Welcome to the family. Amen? Unang katawhan sa Diyos. Si Kristo nagtukod og sakramento. All priests are healers. Go to your priest. Receive the sacrament. Pa-bless pong sacramentals nila. Kung sa'yo naitabo atong mao, kay albularyo nga anting-antingan, yaplasan sa iyang bana, sa iyang asawa, isinggit siya, kay napaso siya sa holy and exorcise oil. Atong pakpakan, ang Ginoo. Di siya madutlag bala, di siya madutlag sundang, di siya madutlan og pistola, pero nadutlan siya sa holy and exorcise oil. Sabi, no? Daghan ng pari karon, namata na sila, nabuka na sila. Nga naman, akong ino ng mga pari, gamhanan gani ng albularyo, way obispong nag-ordina nila, kita pa! Nga giordinahan ta sa obispo, the fullness of the priesthood na sa obispo, nga kita, what ay salig sa sakramento. Karon ang pari dito sa Jinsan, kibaw mo, day na poses. Kaya doon na mo ko'y team dito. Akong giubanan kanunay, kaya di ko gusto maadto mo albularyo because albularyo are priests of demons. Hoy, pasensya na mo ha. 200% ang akong confidence, masulti ko ana. Daghang albularyo na suko nako. Gibarang nako sa uban. Gi-curse nako sa uban, but nothing will harm you because all of the power of your enemies are subject to us because of the sacraments. Amen? Kamu, kung nahibaw mo anak, ganahan mo ulo sakramento. All of your family circles will receive the sacrament of Jesus because Jesus is our Savior. He is the only way, the truth, and the life. At pagpakan ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ya tungod ni anak kay ang protestante wa may sakramento. Hoy. Wa sila. Munang daghan karon, libuan ka mga protestante na minaw sa tuwa na malik sa simbahang katoliko nga tinukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung doon ay protestante din, biyae inyong pagka-protestante, nga no tinukod ang tao. Kay kun ang katoliko di pa tinukod ni Kristo, hagbay ra ko naghubo sa kong sutana. Uy. Asa di pilion ninyo, tinukod tao, tinukod ni Kristo. Tubag ako ninyo. Bisag elementary, makatubag ana. Bisag wa ka graduate og high school, makatubag ana. Kamo, kung doon ay di katoliko, balik mo sa katoliko. Kaya naman ang katoliko may tinukod ni Kristo. Paminaw mo. It is about humility. Ayaw mo panuoan ng pastor ka, historira. Yarang istorya. Mga pastor na minaw karon, balik mo sa katoliko. Yan naman, wa mo'y authority. Hoy, kasi mga suko lagi rin ng pastor. Ako. Sandi lang, ako na ba ito'y kasukaan? Nga naman sa Mateo 16:18, si Pedro ra ang gigaagaho. Ikaw si Pedro, ibabaw ni ning bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan ang gagaan si Pedro, dili makapukan ni. Ha? Ikahatag ko kanimo ang mga yawi. Wa man mo sa Kristo. Pedro, ipaduplicate na ha. Gai si Kibuloy. Ha? Gai ni mga pastor nagsuri-suri sa merkado, gawa ra ba di sugua? Kini mga pastor wa man ni sugua. Kita may gisugo. Usay ni tabo, kita no'y gisangyawan nga kita mo tayo gisugo ni Kristo pag sangyaw. Kita pula ning katoliko. Uy, tinoo dili. Oh, pitok-pitok lang mata, sangyawas, born again. Bitaw na. Yang anong tawag mamamiring, kaya kinakailan ninyo smere. Sa mga katoliko, pitok-pitok sa mata. Sa may tubag sa katoliko, bitaw na. Sunod adlaw ni bitaw Diyos pagkakatoliko. Ako confident ko anak mo storya nga naman nia nato ang Yahweh. Yamingon po uban niya, ay mga Katoliko, wa jud. Kapitulo ba bersikulo 8. Usag di lang.
Kapitulo ba bersikulo laway bitaw mi. Ning adto na tos langit ron. Usaon imong pagsudi tong wa man ninyong Yahweh. Hoy. Nya kami diri wa jud mi memorize og teksto, pero tuwa man na tong Yahweh. Nya makasudi mo balik wa Yahweh. Tubag. Mo nang balik jud mo kay wa gipa-duplicate laging Yahweh. Kay kung pa-duplicate pa na. Makasud si kay Buloy. Luoy kay na membrong kay Buloy oy. Luoy kay na membro ni Felix Manalo, Iglesia ni Cristo. Yan man, why Yahweh? Wajor. Kinaputulan. Pasensya na mo ha. Confident lang dyan ko masulti. Kaya tinuod mong guni akong isulti. Wanang kung doon ay di katoliko din pag hinay-hinay na magbalik sa katoliko. Nga naman, ang Catholic Church is founded by Jesus Christ. Abin ninyo kung ang Mormons mo'y tinukod ni Kristo, mag-Mormons ang tanan. Hoy. Kung ang born against, hindi mo pangatake na to, God, no? Sa katoliko pa ko, palahubog ko. Nakita mo shoppers? Sa katoliko pa ko, sugarol ko. Sa katoliko pa ko, palakiro ko. Sa katoliko. Sa baan yung matawanan yung shoppers, eh. Hindi mo ba di ang pari? Natapos na ang misa. O panugal mo ha, panugal mo. Natapos ng misa o pagchikitsa mo. Magsugal mo. Pamadji. Wala! May ngunang pare niya na. Yan man, i-highlight sa demonyo ang mga daotang binuhatan sa simbahan. Ha? Aron ang mga Katoliko malaylo sa tinuod niya pagtuo. Bayluan nila sa tinukod og tao. Amen? Pakamatya nato ang pagtuo nga gitukod ni Kristo. Nagpakamatay na si Kristo sa simbahan. Yang kita, bayluan lang taghumay? Maborn again na ka? Bayluan lang kag noodles? Uy. Magdama sila noodles. Ano, suko yung mga pastor, pasensya, tinuod mo po. Magda sila scholarship program. Kaya may fundraising nila dito sa gawas. Doon na sila benefactor sa gawas mo na maadto sila sa padahan to 1 million. Iapod-apod ang 100,000. Hindi, kinsa na bulahan. Kinsa nagsulti, anak, converted pastors. Yan ang ibaw ka na, tungod sa mga pastors, kaya na malik sa simbahang Katoliko, libuan na sa tibuok Pilipinas. At ang pagpaket, ang Ginoo. Wala mga kaigsunan ko, ako lang gipromote yun ang tinuod niya simbahan. Kung mo-promote ganit sila sa baka ang kasimbahan, kita pa noon. Nga tinuod yung ato. Asa man pilion nyo? Pirated o original? Na CD? Hoy. Usay ito, dawato niyo, pirated, original? Original, Jod. Ang Roman Catholic Church, ba nagtawag tag-Roman? Ganong gitawag tag-Roman? Catholic. Tuwa dito sa Pedro gilubong sa St. Peter's Basilica. Mo nang gitawag Papa Francisco dito, tuwa dito mga bukog ni San Pedro. Kinahanglan makonekta sa Roma, kay tuwa dito nakadawat og Yahweh. Uy. Yan na po yung mga bagong pastoron, made in Manga District. Na pirated na po na, expired na pong lisensya. Nakpuno na yung pastora, si wali-wali. Made in Taluto, no? Iglesia sa Tagbilaran. Mga bago pa ito, year 2000. Yan mo na tinuod. Namura na ni. Ako ipangutan na itong usa ka pastor nga, gigag Mangga. Siya, Brad, napila naman mo kabuok, Brad. Siyang kuan na. Nga 50 ni may kabuok. Oh, 50. Yung pila naman kakatuig, winawili-wali dire. 50 pa kabuok bimbro ni mo. Sa mga kuan mo po, mga 20 katuig. Alupig kas mga apostoles. Kaya usar pagkaadlaw, 3,000 na. Tanaw ng buhat sa mga apostoles. Usa pagkaadlaw, 3,000 na. Di yun yung tinuod mo, ha? Kaya pila na katuig nagwali, 50 pa kabuok. Made in Mangga pa dyan. Tagbilaran City. Nya magpamimbro ka na. Ay, di maayo. Wala magpaubos. Ako pari naman ko, pero magpaubos ako sa kamatuuran. Mo duko ako sa kamatuuran. Simbang Katoliko is the pillar and the foundation of truth. Ono Timoteo. Ay, magsupak-supak sa simbahan. Kay kung inyong supako ng simbahan, dili ang simbahan ninyo gisupak si Kristo. San Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa mamati ninyo, wa mamati nako. Ang nagsalikway ninyo, nagsalikway nako. O nagsalikway sa nagsugo ka nako, ang Diyos Amahan. Paminaw mo. Bisan ako, dili na ako magbuot sa simbahan. Ni ako, aron mamati lang sa simbahan. Because the church is the pillar and the foundation of truth.
Atong pakpakan nato simbahan. Dili ang Biblia mo pillar and foundation of truth ha? The church. Mo interpret ang Biblia. Mao bitaw nang nagkalanlain na to pagtuoron kay lain na itong interpretation. Doon na dyo'y magisterium, teaching authority mahubad sa Biblia. Dili kay bisan kinsa lay mahubad. Sa atong balaod sad Supreme Court. Dili kay lain-laing abogado mo interpret. Doon na dyo'y Supreme Court. Amen? Ingon ana sad kun ang batakang balaod dato doon ay mahubad, Supreme Court. Samot na ang balaang kasulatan. Doon na po'y magisterium mahubad na dili bisan kinsang pari. Kun dili teaching authority of the church, magisterium. Amen? Muna nga, balik ta, itong maong albularyo, anting-antingan, gagihaplasan og holy and exercise all, perting singgit niya, kay perting inita. Wa madutlig bala, wa madutlig kutsilyo. Example, doon isog kayo ng tao, manghasi sa ilang lugar, iyan ang atubangon. Confident kay siya, wa siya kahadlok. Siya, Brad, nanghasi ka? Yan siya, yes. Kita'y magtigil. Diyan sa may ranggo nimo, maaway rangguhay. Pag hikot nagpisi, tay pisi, maghikta na ita. So ano maghikot ta? Tagsa tagkutsilyo, magdinunggabay ta. Parang way daganay. Kaya di man siya madutlag kutsilyo. Pakita ko nila sila page. Ito jud. Hait kin kutsilyo, inigana nimo sa karne, hiwa jud. Pero inigtadtad sa ilang lawas, way samad bisan gamay. Di siya madutlan og kutsilyo nga hait kaayo. Di siya madutlan og sundang. Pero ang holy and exercise oil, nga gibless sa pari, gipahid siyang likod, singgit siya, wow, init! Gipainom sa iyang asawa sa holy and exercise oil, perti man yung initang holy and exercise, sacramentals of the church. No? O ang mga demonyo na nga naghatag niya gahom, ni sulti, naging English pa. Kaya ba mo sa sulti sa demonyo, no, never bring us to Darwin. Don't bring us to Darwin. Naging English na. Givideohan siyang anak. Pagkaulian niya, gipakita sa iyang anak ang actual video. Niingon ang ilang tatay nga albularyo o ganting-antingan, musurrender na ko. Ang akong gahom dili gikan sa Ginoo. Ganun ni surrender siya dili tungod sa catechism, tungod sa sacramentals of the church, blessed by the priest. Grabe no? Kay bawo mo, yun siya nga, tana, mga tuta sa office, ato sila sa Valencia, ito mga office of healing and deliverance and exorcism dito. Mga tuta, kitang tanan mo surrender. Tibok pamilya na ngadto sa office, onya, sa iyang altar, tuwa dito iyang mga anting-anting, mga hurim-hurim, iyang gigakos, kay iya nang isurrender sa atua. Pagakos niya, nakuyapan siya. Hagba, atubangan sa altar. Kigipugnan siya siyawa. Grabe no? Pero, consistent kayo, ang tibok pamilya, gidayungan nila, gisakayin lagsakyanan, samtang nag-travel sila, sigig suka ang ilang papa. Niya, sig in English. Ingon, in taon, iyang anak pa, English speaking na lagi ka. No, mga yawa to dito yung papa. Unya, ang nitabo ba kaigsunan, lapas ug usa ka balde ang iyang gisuka, mga tubig. Nag-awas-awas, no? Yang iyang giinom mga kanalagamay jud niya nature spring. Tingaha sila. Nya, unsay nitabo man kaigsunan, pag deliverance namo, nag-react siya, makatug siya in deliverance o iyang gisurrender ang tanan niyang amulets. Og karon natinga siya. Ibalik sila dito. Tigpamilya niya sa Father, salamat kaayo. Honestly, Father, kapat yunon jud ko nimo ba? No. Di ko ganahan maminaw nimo. Di jud ko ganahan maminaw nimo. Musurok ako dugo kita nimo. Bisang sa Facebook lang, Father, musurok ako dugo. Pero ang akong gisurukan, Father, mora po'y nag-save sa ako. No. Karon, Father, anak siya nako. Karon, Father, wala nako, Father. Dili na init akong o. Init kay kong o, Father. Kakita lang ko, kanami itong mga tao nga, way klaro, ako dyan ang hagiton, Father. Pero karon, Father, ni-develop ang ako virtues. Dili ko yung ananay, Father. Father, kada adlaw na may magrosaryo. Father, kada Domingo na nako, dadun ako mga anak sa simbahan. Kanidi ay mo'y tinuod niya protection. No?
Delikado di ako kinabuhi na to, Father. Kaya akong halad sa kamot sa demonyo. Katong modulog albularyo, you consecrated your family to demons. Ang mga albularyo na nga suko na ko, hangtod karon kay makuban man sila kaldero. Uy. Giadto jud ko sa albularyo, gihingnan ko, huno nga nang wali nimo pariya ka. Bag-o pa kang pare, una ko nimo, wa pa ka mapare, nag-albularyo nako, daghan namin gitambalan. Nga mga pobre, nga iya na siyawa. Mamamiri ra ba ang akong patron? Ana siya. Sa tay, dili na iya siyawa na sa mamamiri. Na magrosaryo din na siya siyawa. Kanang inyong pagpanambal mo iya siyawa. Kinahanglan nato i-promote si Kristo diha sa iyang sakramento. Di ta makikupitin siya tay. Wala mingon si Kristo sa Ebanghelyo, daghang mutawag ka nako Ginoo, Ginoo. Pero di makasud sa langit. Mingon ang mga albularyo, Lord, nagayo mig masakiton sa imong ngalan. Yung maghingilin po sila yawa sa imong ngalan. O sa gisulti sa Ginoo, pahawa ka mo. Wa ko kailan ninyo. Anong wa man sila kailan si Kristo nila? Because they never promote the sacraments of Jesus. Nakaron, daghang mo duol nako after sa talk nako, magpahiling, maro jud ako isulti, all priests are healers. Pari gani maghiling-hiling, magikap-hikap sa inyong ana-ana sa inyong bunda niya matumba mo. It is not a healing from Jesus Christ. The healing of Jesus Christ is in the sacraments. The healing of Jesus Christ in the sacramentals. Abi ninyo, kanang sacramentals, holy and exercise water, sprinkle ninyo sa inyong kwarto padung mo matulog. What a power. Kanang mga demonyo during exorcism, padunggon ta mo ha. Kay inyong dagway murag di mo tuo. Usa ka Lolo from Camotes, Cebu. Camotes ha? Wapay oras ako no? 4:30 taman? 4:30 or 4? Ha? 5? Sure? Napabukoy tokron sa Mangga. Nakoy tokron sa Mangga sa parokya. Mag-bless pa ko sa inyong sacramental spot. Kini maong lulo, 72 years old. Na si Lula, yakauban. Ingon si Lula nako, Father, proud kay si Lula. Nung proud si Lula, kuyaw kayo, instrumento ang akong bana, Father. So nung kaingon magkag-instrumento, Lula, ang akong bana, Father, musud niya si San Juan Evangelista. Musud niya, Father, si San Juan Apostol. Ikaw ang tinuod lang, dili mo possess ang mga santos. Dili mo possess ang mga anghel. Di mo sud ba? Di mo sapi. Dili mo sud ang Diyos. Di mo possess. Ang mo possess ya, Lula, ang yawa ra. Kanang Saint John the Apostle, nga isud niya, yawa na, Lula. So di ko mo tuo, Father. Yawa lagi na. Kaya di mo sud ang mga santos. Nya, di man mo tuos, Lula. Yung sa may inyong gianhi diri, Lula. Ako lagi nang deliverance ng akong kuan, Father. Akong kay si Saint John. Paminaw mo ha. Mao ni nitabo during exorcism. Kaya nagpa-exercise man sila. Si Lulo, di dyan na mag-in-English. Pero dinhi sa exorcism na to, nag-in-English na. Paminawan ninyo ha. 72 years old. Maglisod og lakaw, kay bugat kay ang lawas. Di niya masabot kay bugat yang lawas. Ano man, daghang demonyo sud yang lawas. Paminaw mo. No na ni, nag-English na slulo. No? Ako si giingnan, Lolo, litok tilo. I love you, Jesus. Wala siya kalitok og I love you, Jesus. Wala niya, wala ako ipangutanan niya, nagsugod na mag-exercise. Lo, ilitok, I love you, Jesus. Kay si Saint John man kananani mo. No. Tanawa, paminawa ha. Mo ni nitabo. Stay in this body. If I will say that word, then I won't be anymore in hell. Kung sa iyang ingon, if I say that word, nitubag siya nako. Ingon kong, recite ni, I love you, Jesus. Yun siya nga, if I say that word, I will be no longer in Him. No? Nya si St. John man kaninay, nga nung di naman ni kalitok og Jesus. Kita ninyo? How deceptive Satan is.
Padayon ta. Cuando dikit-dikit ya, Speaking in tongue. Dili tanang speaking in tongue gikas Ginoo. Okay? Ang speaking in tongue gikas Ginoo, it is only given for a few. 1 Corinto 14. Nya mag-speaking in tongue natantanan din na daghang giyawaan ana. Sabi na mo ha. Chalalala, chalala in the morning. Chalalala, chalala in the evening. Na. Ang Catholic speaking in tongue, paminaw mo ha? Kaya daghan raw nag-speaking in tongue nga dili Catholic in origin. Ang Catholic speaking in tongue, paminaw mo, duha or tulo lang ang musulti sa laing pinulungan. Nanas 1 Corinto 14. Pila? Duha or tulo. O kining duha or tulo, dili magdungan. Magbanos-banos. O sinay tabo ron, nag-speaking in tongue man tanan, dili na naiyas Catholic Church. Paminaw mo. Nag-contest na mo ana. Ang speaking in tongue nga nas Ginoo, iyas Ginoo, dili magdungan. Magbanos-banos. Unsay tuyo, yung San Pablo, aron dunay mo interpret sa iyang lingwahe para malig-on ang tibuok nagsimba sa Ginoo. Dili magdungan. Banos. Ang Pentecostalism magdungan. Kaya di man na Catholicism. Ang Catholic speaking in tongue, dili magdungan. Magbanos-banos, nya kung why mo interpret, ingon San Pablo, shut up. Okay? Shut up. Para asa din na imong speaking in tongue. Okay? Ingon San Pablo, ako doon ako speaking in tongue, pero kinahanglan mahibaw siya o mangayo siya o gasa sa pagsabot sa iyang speaking gift nga speaking in tongue. Sa to, duha or tulo lamang. Mamingon nito, mulapas og tulo. Kaya kung mulapas og tulo, dili na Catholic speaking in tongue. Okay? Daghan karon naka-violate na ng religious organization within the Catholic Church. Amen? Ningon San Pablo, iasa man na inyo magsulti mog lain-laing sinultian pero wa masabti. Ya kung dunay mo suod nga dili pareha nato. Mingon siya, naunsa man ni mga tao unsa man nilang sinultian? Unsa nila pagiyog amen nga wa sila kasabot. Amen? Yang ano nag-speaking in tongue ang mga apostles aron masabtan sa lalaing nationalities. Okay? Yang wa may atong Pentecost ngano nag-speaking speaking in tongue sila kay present ang different nationalities. Yan sa speaking in tongue ninyo naday taga Espanya diha. Naday taga Europa. Di na kinahanglan. Ang speaking in tongue. Nag-focus sila sa speaking in tongue but they never focus on the sacrament. Ang sacrament is the greatest protection of God. Okay? Okay. Yun siya, kwando. No? Si tatay. Natanawa ha? Cuando dikit-dikit ya, iputol naman ako. Pertinta asa. Wak. Ingon iyang asawa. Yes, Lula. Wak akong banay. Ingon si St. John. Dungon niyo. Wak. Kaya bantay mo, ang demonyo di ay nagpa-as if siyang si St. John. Grabe na. So, ma-deceive Diyo ang mga tambalan, mga albularyo, because they appear as angels. They appear as saints. They appear as God. Grabe na. Parahin ta. You're just ruining the body of mine. You are just ruining it if you do not remove that thing in his hands. If you do not remove the thing in his hand, ang ibutang nako is the holy and exercise cross. Please remove it because you are ruining my body. No? Ako siya gibubuwag holy and exercise water. Remove it, please. Darwin, are you deaf? Darwin, are you deaf? No, mungol pa ka, Darwin. Hindi mag-father na ko. Darwin, are you deaf? No? Please, Darwin. Sino yung panghangyo?
Polite kay nyawa, no? Obedient. Doon ang pay please. No? Ang uban, wajay please. Labaw pasyawa. No? Darwin. Oh, please be kind to this. Please be kind to this body. You will only ruin them. Oh, come on. Oh, I will now go. I will now go. I will now go. Oh, stop that water. Oh, I will now go. Stop that water. Kaya init mo kayo ng tubig. Stop that water. So kung ma-value lang nato ang mga sacramentals, we will bring anywhere the sacramentals of the church. Muna mga sakit mo, kay mga tuog mo sa mga lugar nga infested. Doon ay mga nagpuyo. Muna tinga ka, ulin mo, bugat na kayong lawas. Saan namin ako? Kini siya, pag humag deliverance, sa darling, no? Gaan kay kong lawas, nakalakaw nagtarong. Ito pakpakan. Hagido. Because of the sacramentals of the church, and because of the sacraments of Christ, Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirit. Nalipay ba marong adlaw? Karon doon ako'y pakapin ninyo. No, hapit naman alas 4, no? Mag-bless pa ko sa inyong sacramentals. Para doon namin madawat ng sacramentals. Altar boy na ako, walking possess. Karon God, mag-deliverance na ninyo, na walking possess, duha or tulo. Huy. Karon, di man pwede ron, no? O nang, dool mo na ko, mayon ako nga, go to your priest. Ano man, naipay mang-react ninyo. Naayod. Naiuban ron, sakitan nagtiyan, sakit ng uo, di mo nakasabot silang gibatik. Ano man, ilang lulo. Dito ko sa Capitol, nagtalk ko dito, naiusak ka, nag-attend dito, sisig pagkuhan sa iyang tapad, ayaw pa may nawana, ay tuwa na, pakako ng pariyana. Natinga sila, kinalain ang iyang behavior, nausab siya. Isa po, tanan niyang naglibot niya, ayaw tuwa na, pakako ng pariyana, wala yung klaro, ayaw tuwa na, ayaw tuwa. Niya, pagkahulman ako tok, niduol na ko. So, Father, nausap na siya. Ingon siya nga, di mo tuong Father. Yan yung duol. Ingon itong mga tao na sa palibot. Tuwa ni duol ni Father. Both sides niya. Both sides. Wala na siya kay bawa atong iyang ipanulti. Kay walking possess siya. Kung sa'y, trabahantis kapitol. Mag-deliverance na ron, na ay usa or duha. Na? Pero di lanta kay malangay man ta. Ato lang mo sa office. No? Karon, upat ka buok akong nag-exercise. Karong adlaw, before ko ni Ari diri, upat ka buok. Ang usa taga Cotabato. Cotabato. Onya, grabe kay kasakit yung ulo. Bugat yung ulo. Pag-exercise na mo, parting react. Singgit ang katong, the same for kapon. Yan sigsimba. No? So, kinahanglan atong i-connect ang sacraments and sacramentals. Kay, mo ni paagi sa Ginoo. No? Full ingredients. Murag putahe. No? Di mo ibuwag ng sacraments and sacramentals. So, yun sa nitabo makaigsunan. Sa akong altar boy, sig-serve na ko. Ako kay bag walking possessing bata. 16 years old. Asa ko magmisa, kugihan kayo. Nahimo siyang convent boy. Kay bisan asa ko, naa siya. Kung sa akong schedule, naa siya. Nya, wala man may convent boy, nang-apply siya. Sa mong Paris priest. Dito na siya matuog sa kumbento. Siya nga, Father, gusto ko atos imong office. Siya naman, ano yung nagugas kumbento kay way tao dire? Sugunahan ko dito sa office ni mo, Father. Nya, mga team na ko, mga staff na ko dito sa office, mag-deliverance on me. Kada simana. Ako, kada adlaw ko mag-deliverance. Sa ako ko kalingon. Ako ha, kada adlaw. In the name of Jesus, pwede mo makadeliverance sa inyong balay. Paminaw mo. Paminaw mo. Kamu mismo makadeliverance mo sa inyong balay. Ikaduha, makadeliverance mo sa inyong anak na masakiton. A lot of healing. But before that, receive the sacrament first. Katong nag-ipon-ipon, pakasal mo. Simple. Wedding lang. Ingnam pare, Father, wako'y kwarta, Father. Ari na ko regular nga, kuan, Father. 5 minutes ra. Ya, sama ni Father, pwede regali ka mo simba ng alas 6, kaslon mo alas 7. Uy. Ator sa Kristira. Wapa ko'y kuan, Father. Simple ra jud, Father. Kaya mo ko ipakaon sa mga palahubog na kong silinga. Mo ko ipakaon sa mga. Nya to sa naray kuan ninyo, ninong nina. Kadara.
Nya namong duha, di mo puli ikaw rang usa. Hoy, sa ako lay kasal batir. Di pud pwede proxy, no? Kamu jud duha. Oh, simple ra kayo. Human na kaon mo sa McDo. Oh, human. Amen. Dili. Okay, usahay gud kay mga garbuso makita. Tungod sa garbo, mo na hangtod karon wa pa makasal. Kana mga wa makasal ron garbuso na. Uy. Kaya nga naman gusto mag-enggrande. Inigpaso ni mo, no? Kinahanglan ang carpet puwa. No? Kantahan din ka sa choir. Here comes the bride, 6 months inside, 3 months to go, she will deliver a child. Na doon na yung mga butterfly, maglupad-lupad. Doon na yung mga puti nga mga salampate. Nya doon na day mga aso, kinahanglan inig anak nako inig pasod mo aso jud. No. Karpo. Nga okay ra ka-afford ka nya di jud ka ka-afford. Hoy. Antura sakristi ra no. Hoy. Ay dira. Basta okay na yung papers, requirement okay. Wa jud gasto. Ano man? Maninay pikas. Maninoy usa nimo. Pikas pod sa sawa. Usa pod. Okay na. Ato mo sa Kristi. Oh, ano na, dawaton mo ba na imong asawa? Dawaton, padre. Dawaton mo imong bana? Dawaton, padre. O yun ba kang imong asawa? O yun, padre. O yun ba kang imong bana? O yun, padre. Okay. Ritual na yan. Itugot Ginoo nga kami magsugod karong adlaw kay Jesus. Pingon na pare. Wag ko sa kaw si bana. Okay. Kiss na yun. No. Sa mo lang to, padre. Mao na. Kasal mo. Pero ba rin pare? Okay. Simple na dyan kayong kasal simbahan. Dahil mo nang di simple kay magpa-special mo. Tinoo, dili. Ay, simple ra. O niya imong gasto, 500 ra. 500 ra. Gano, pagkaduna imong meninoy, 1,000. 1,000 na to. Ato mo Jollibee. Order mo dito kuan. Sana? Para one family? No, family. Okay. Combo? Okay na. Or magkuan mo dito sa kuan? Oh, 1,000. Okay na kayo. Amen? Ya, tungod kay garbuso lagi ta, hantod karwa jud makasal. 20 na katuig nag-live-in gihapon. Amen? Jadi kaka-deliverance sa imong anak. You cannot protect your children because you never receive Jesus. Tingnan naman kuwang ta sa kahibalo. Kuwang ta sa kinaadman. Mao nang usas gift of the Holy Spirit is knowledge. Increase your knowledge. Increase your wisdom. One of the 7 gifts of the Holy Spirit, wisdom and knowledge. Ako mong padunggon ha, sa akong altar boy, manay katapusan ako, kaya mag-bless na ko sa inyong sacramentals. Akong altar boy, ngano na possess siya? Because of great, deep-seated hatred. Deep-seated hatred sa iyang papa. Kaya gibiyaan man siya sa papa, wa pa dyan siya ang kuna siyang papa. No? Usa na sa doorway niya. Ikadong doorway niya, yung lolo albularyo. Bago lang namatay ang lolo. Paminawon ta mo ha. Sa actual exorcism. Ready na mo? Ready na mo? Ready na mo dagan, Father. No. Paminawan ninyo. Mao niya among deliverance sa iya ha. Dili na ni siya ha ang nagsulti. Ang mga demonyo na ning daghan kayo sud sa lawas. Pagod mo magbuhay ka. Satan, tell me the truth. No! Wait! No! Pila mo ka buhok? No! Wait! No! Pati yun ni mo itong ano pilami. Kihilap tulong kay ka parang Dati ka lang Hilap tulong kay ka. Ayaw lingay ng buhang akak. Samaw kay kanong. Di siya katutok sa to dagway because we are the image and likeness of God. Anong sama o itong dagway sa iha? We are created in the image and likeness of God. Akong kaubang exorcist sa Amerika, si Monsignor Rosete, mag-exorcise siya, magdag sa amin. Yung pasaminon ang mga possessed. Di mo tanaw sa ilang kauligaligong now. Because we are the image. Atong pakpakan ng Ginoo. Inay mong tapad, you are the created
in the image and likeness of God. Amen? Samaw kay kang buanga ka. Kaya ba mo samtang sino kong smile niya, no? Kaya ang yawa talawan, kaayo. Ang yawa hadlukan, kaayo. Ang yawa taslakan. Hadlukan ba mo? May mga seminarista na nagan. Pader, tabaga mi pader. Nga naman, nakakita mig pari nga way. Oo. Sa balika. Sa ano balikon mo, Pader? Pangutan-an ninyo. Ganong asa iyang, hindi namin mo balik, Pader. Kaya yawa, igo rin mga hadlok. Isang yawa, igo rin na sila mga hadlok. Talawan kayo. Ingon siya nga, samaw kay kag naong buanga ka. Ano man, we are created in the image of likeness of God. Dugay na mo, nagpuyos. Bantay mo, naghalhal. Ano man, hadlok sila nato. Amen. Labi na mo kumplito inyong sakramento, hadlok ang demonyo nato. Nga naman, kung kumplito ang sakramento nga inyong nadawat, ang grasya ato nadawat, ang grasya nga 100% atong nadawat gikan sa Espiritu Santo. Amen. Karong Pasko, receive the sacrament of Jesus. Daday inyong pamilya. It is the greatest. Dili makadot ang wala mo yun atong ipambarang nako. Nakoy gikulam ni suka og lansang. More than 20 ka lansang iyang gisuka. Sa ko tabangan. Numero 5 ka lansang. Numero 5 ka lansang, muna 5 no. Numero 4, numero 3 kompleto. Numero 2, numero 1 nga lansang iyang gisuka. Doon na pay pakapin. Umbrella nail. Kana bitong sa scene ayang gisuka. Ako gikomedyahan. Day, daghanag suka day. So ano man, Father, magtukod tag hardware. Wa nay capital day. Nang madato tayo ni. Karon completely healed siya. Tupakpakan na ginawa for 2 years. Balik-balik siya. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Mahurot imong kwarta. Mahurot ang imong kabtangan. Mabaligya nimo ang imong basakan. Maprinda nimo ang imong kahayupan. Mapil mo prinda imong bana. Tungod sa imong sakit nga wa didto wa diri. Kay dunay sakit nga oppression. Dili natural. Pero natural inyong sakit, kaya kay nas doktor. Go to your doctors. Listen and follow their medical advice. Amen? Kay di ta fanatic din he. Unsa ta? Di ta fanatic din he. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Gamito na to nga ni Kristo aron mapanatik mga dili na mao. Kay basi inyo na kong tawgog Senior Aguila. Dili na Father Darwin. Maggrupo na ta din he. Kay ano man mga fanatic na ta. Ang gusto sa Ginoo dili fanatic nga pagtuo. Ang gusto sa Ginoo authentic. Unsa to pagtuo? Dili fanatic. Padayon na to ha. Ako ning altar boy ha. Ako altar boy. Yung mga tana mo unsay naka-liberate niya, ako isulti ninyo niya. Okay? Dali ra kay siya na-liberate. Because of her. Ako nang isulti ninyo kinsa. Kayo, bata pa siya na alamin niya. Pila man jud mo kabuk. Plural no. Naanamin niya. Bata pa siya. Naanamin niya. Di lagi mi magsampa. Gahi kay ka. Gahi kay ka. Dugay na day mo nagpuyo. Ilog. Karong adlaw Ilog. sa simbahan, Ilog. Why simbahan? na-torture na mo. No! Only Satan. Only Satan. Only Satan Nangis sa has one, pag-ampo sa my simbahan. God. Only Satan has one, my God. Understood. So we will pray for solemn exorcism. No! No! Ako naman yung kalingawan ng yawa. No? We will pray the solemn exorcism now. Ibaw naman sila sakit kaya nila. Ang prayer sa sima. It is not my prayer. It is the prayer of the church. Because the church is the pillar and the foundation of truth.
Ang kurugan sa yawa, ang ato na simbahan. Ito pakpakan ng simbahan. Okay? Padayon ha. No, no Are you way. afraid of the solemn mixture? No, yes, I am afraid of that prayer. Why? No, no, please, Darwin, no. Please, Tama, obedient kang yawa, no? Please, Darwin. Manugo ka mo, pag please mo ha, kay ang yawa, obedient. Ang mga pari, magkuntak na ko, Father, dahil na-pusis na rin, Father. Mingo ko nga, o sige, gibuhat ni mo. Ikay deliverance, anak. Kay pari ka. Si Father, hadlo ko, Father. Balhin niya na ako. Sa nila pabalhin na lang. Para maka-experience sa buka, unsay experience sa possess. So, binuang ko na yung Father. Di lagi, ang yawa, obedient. Kaya consistent kayo, nag-please. Kaya ang yawa, Father, paminaw, Father. Ang yawa, Father, obedient kayo. Ato-ato na ni Father. Ay, lagsaba. So, ano na, Father? Mas obedient pa na si mong parokyano. Sama ba? Gamita ang askino. Gamita ang prayer sa siban. Pag bless of sacramentals, maturtured ang yawa, Father. Mugawas ang yawa. Sabi mo ko'y kumpisal, Father. Ato sa tabernacle, luhod dito. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Yang sunod adlaw pang umpisan. Yang gi-deliverance, 5 minutes ra. Nituo ang yawa. Sa tanawa ra, Father. Obedient laging yawa. Sa tinuod yun. Mas obedient pa sa kong parokyano. Gawanay mo, please, Darwin. Please, Darwin. Kaya, obedient to yung mga yawa. Are you afraid of the solemn mixture? no, yes, I am afraid of that prayer. Why? No, no, please, Darwin, no. Please, Darwin, no. No, Darwin, no. Ang uban sad mingon nga, Darwin, please. Mabalhin na may anang kahoy. Kahoy, no? Nga silingan na ta. Go to the foot of the cross of Jesus. Jesus is the one will decide asa kapadong. No? Padayon ha. We will start now the solemn exorcism. No, I say no, no. You know, no one can love of this body. No one can love. Only Satan and his lolos love. Only Satan and his lolo. Only Satan and his lawless love. Kaya naman, ayang lulo albularyo. Ang patron siyang lulo Senior Santo Niño po. No? Grabe kay ka-deception. All albularios are priests of demons. Pasensya na ha. Insulti lang dyan ko tinod. Truth hurts. Pero mga albularyo nag-surrender ron. Unsay naitabo, kinsay naka-liberate sa yawa, pabinawa ninyo. Mao ka pa ni altar boy. Matorture Darwin. Sakit kayo. Darwin, hapit na gid mi mawala. Hapit na mi mawala, Darwin. Ay na siya ang puaan ng inyo. Di mag-father no. Darwin jud consistent kayo. Darwin hapit na jud may mawala. Anong hapit na sila mawala? Pabinawa ninyo. Giinyo na inahan. Kaya ang puaan ng inyong giinyo na wala. Hapit na mi mawala, Darwin. Ay na siya ang puaan ng inyong giinyo na inahan. Ayaw na siya paampuan ng inyong giingon nga inahan. Si Mama Mary. Tumpapakan si Mama Mary. Kay grabe na ka-powerful. Siya rin makapil ginamot, Darwin. Naparosaryo rin ako kadadlaw. Ayaw yun, Darwin. Kay ma-torture yun ni ma. Parosaryohon ni nako kada adlaw. Ayaw jud Darwin kay ma-torture jud mi Darwin. Og dali mi kapahawa Darwin. Kada adlaw nako iparosaryo ang bata, completely liberated na karon. Tapagpakan. Hakido. When you pray the rosary, you're reading the life of Jesus. You're reading the gospel. Karon unsa mga adlaw? Joyful? Unsa may unang misteryo sa joyful mystery? Ang pag-announce sa Anghel Gabriel ngadto ni Maria na si Kristo matao, pinaagi sa iya. All about Jesus. Ikaduha, ang pagbisita ni Maria, ni Mama Mary, ngadto ni Santa Isabel. Ikatulo, ang pagkatao ni Kristo.
It is all about Jesus. It is a contemplation of the life of Jesus when you pray the rosary. It is not about Mary. It is about Jesus. Humingon siya, dali raming makagawa sa Darwin, matorture jud mi Darwin ba? Kung imo siyang parosaryuhon, ayaw jud siya parosaryuha Darwin, anang inyong giingon nga inahan, dili siya kalitok og Mary. Huwina mo. Ingon anak ka powerful angan sa inahan sa atong Ginoo. Ayaw na siya paampuaan ng inyong giingon nga inahan. Ayaw na siya paampuan ng Maria. Litok siya. Maglisod siya glitok og Mama Mary. Dapat yung lain, usa ka registered nurse from Butuan. Daghan akong video, di man na to i-upload ni. Na-upload lang dyan, pero wala ko ipakita. Tanawin yung Facebook na ko. Pero karon din ako mag-upload. Ako lang ipadungog ninyo. Okay? To protect the identity of our, the victim being harassed of the evil spirits. Usak ka babae, gara sa demonyo, ako ipangutan na, are you afraid of Mama Mary? Paminaw ha? Karon naulian na siya for 12 years, garas. Napobre sila tungod sa iyang sakit og possession. Tanang doktor ilang ginuulan maayo. Pero karon naayo na siya. Ito pagpaka na Ginoo. Ako paminaw mo, parang ganahan mo magrosaryo ha? Torture ang yawa kung magrosaryo ta whole family. Okay? Paminaw mo. That by their holiness! Are you afraid of Mama Mary? Do not mention her name. We are... Do not mention her name. Even the name of Mama Mary, Satan is tortured. Grabe no? Kung mahibaw ko ng mga protestante ni, di na sila pangatake ni Mary. Imagine ka, matorture ang mga demonyo sa ngan lang ni Mama Mary. Amen? Gabantay mo atong sakristan nga naposes, ayaw na siya paampuan ang inyong gingon nga inahan. Wa jud bigong Mary. Ya karon sad, usa ka di na siya nagsulti ani ang nyawa. Do not mention her name. Are you afraid of Mama Mary? Do not mention her name. We are trembling in fear. We are trembling in fear. Grabe no? Atong pakpakan si Mama Mary. Kinsa ra may magmama aning Mama Mary, kita ra man siguro. Mabudagin ka, di naman kaganahan mo. Tanaw ring Mary. Sino naman kagpangatake? Uy, tinoo dili. Biblical ba na? Magmamata niya? Biblical. Na sa San Juan 19:27, sa tustilan sa cross ni Kristo, mingon si Kristo, ngadto sa iyang inahan, babay, aniya ang imong anak. O mingon sad siya sa iyang tinunan, anak, aniya ang imong inahan. Ya kita tinunan ba ta ni Kristo? Tinunan ta ni Kristo. San Mateo 28:19, panlakaw kamo sa tibok kalibutan og himua sila nga akong mga tinunan. Bunyagi sila. Nabunyagan na mo? Tinunan na ita. Og si Kristo miingon sa iyang mga tinunan, mga anak, ania ang inyong inahan. Grabe. Watabiyain ni Kristo nga ilong tuapos. Iyang gibilin kanato ang iyang inahan. Padayon. Why are you afraid of Mama Mary? We are many, but Mary is so afraid of her. We are afraid. Why are you afraid of her? Because we are dirty. We are dirty. We are dirty. We cannot. We cannot live in her presence. We cannot live in her presence. She's too pure. Immaculate. Pure. Ito pakpakan si Mama Mary. Grabe no? Pader, matuo man kagyawa, pader, nga yawa man na. Ingon to mga pastor na komentaryo nako, mga pastor si paminaw nako, no? Tuo man ta. Basta mo align ganit sa official teaching sa simbahan, way mahimo si Satanas, musulti siya sa kamatuoran. Amen? Wala nga, I hope you will pray the rosary every day. Bring your rosary wherever you go.
pray the rosary every day. And your family will live blessed. Ngunit the greatest protection. Ninaog las Mama Mary. Tinuod yun siya natong inahan. Ninaog siya dito sa Cuba de area. Huwag na siya nga, pray the rosary every day. Manang gubot ito pamilya. Manang gubot tag huna-huna. Okay, we never spend time in reflecting the lives of Jesus in the rosary. Amen? Ganong balik-balik man, brother. Okay, balik-balik pa na itong mga sa. How to destroy our repetitious sins by repetitious prayer. Through the contemplation of the life of Jesus in the Holy Rosary. Amen? Sugod karon, please. Kung gusto ka maprotektahan ni mo yung pamilya, matorture mga yawa, mausab, mahinahinay, kuha ang bisyo sa atong kaugalingon, pray the Rosary every. Okay, you cannot defeat our vice. You cannot change yourselves without the help of the Mother of God. Amen? Nalipay ba morong adlaw? God is good all the time. Doon na ako na binatanon, anak. Kumingog, God is good. Grabe. Kumingog all the time. Siyempre. God is good. Nawaran. Grabe. Ang dagway ninyo, grabe dyan. Walang nasakit. Grabe. God is good. Bintaha gamay, no? Usban ko na ito, be. Kanang masakit, no? God is good! All the time! Atong pakpakan na ito, Ginoo, no? Nyo karon, follow and subscribe sa ito YouTube channel. Karon lang, before ko ni-solder nag-live ko, nag-share ko sa mga different experience. Every day, doon ako idaghan kay mga experiences nga maka-inspire. Ako nang gigamit ako Facebook para lang dyan to inspire a lot of people. Okay, we are here to inspire before we expire. Kung sa to, we are here to inspire before we expire. Amen? Muna nga, use the sacramentals of the church, but before that, receive the sacrament in the hands of the priest. All priests are in persona Christi. They are the heart of Jesus in the midst of the people. Kita kag mga pari, they are the heart of Jesus. Muna yung sign, bisag di perfect ang pari, it is the greatest sign of the love of God. Gano man ang pari ray makahimo sa pan nga lawas ni Kristo. Munang simba mo kada Domingo, gano man si Kristo inyong gana dili pari. Ang pan nga himong Kristo, ang pari ray makahimo ana. This is my body. This is my blood. Pakapin lang ako ninyo, no, before ko mag-bless yung sacramentals, pakapinin ako ninyo. Kaya kung palit mo ginamos, doon na may pakapin una. Mo ni siya. Dito sa Lanciano, Italy, doon ay pari dito, nag-doubt siya sa real presence. After consecration ni Christ sa pari, dili na ordinary bread. Dili na ordinary wine. Real Christ na. Real flesh. Real blood. Ang pari nitong 750 AD, nag-doubt siya sa real presence ni Kristo. Kaya nagkaon niya pan nga po'y lami, inom niya sa bino nga po'y lami. Mananing siya, dili dyan ni real Christ, dili na real flesh, dili na real blood. Kaya man, ang taste, mao magapon. O nang pag-consecrate niya, makigsunan, hapit pabudlat iyang mata, this is my body. Ang tibuok ostiyas, nahitabo ni Lanciano, Italy. Muna the greatest miracle of the Holy Eucharist. I-search ninyo, ha? Basahan ninyo. I-share ninyo sa inyong family circle. Kiwa sila kahibaw ni ini. Daghang mga Katoliko, wa kahibaw ni ini. Ang mga protestante o mga atheists nga nakabasa ni ini, ni balik Katoliko. Kaya naa sa simbang Katoliko ang Kristo nga gisangyaw sa laing pagtuo. Okay? Pag-consecrate niya sa pain, ang pain nagkadugo na himong unod, na himong tinuod niya unod sa tao. Pag-consecrate niya sa bino, this is my blood, ang tibuok bino, nagkadugo na himong tinuod niya unod, adugo ni Kristo. Hangtod karon. 2023 na ta, next month, 2024 na ta. Ug ang dako milagro makaigsunan, hangtod karon. Wa madugta ang pan nga nahimong unod. Basahan ninyo sa internet. Di ba mo aron? Wala. Mo nang di mo ganan mo simba. Yun yung tanong, pare ray maddato ana. Pare ray hindot sa kayanan. Dili pare inyong gana sa simbahan, the bread of life. Pinaka-the best nga pagkaon. Ako ang panya gikan sa langit. Ug ang panya akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Ug ang ipainom ko kaninyo, mao ang ako dugo. Kamu mga ginikanan,
kung nahibaw mo na inyong dadon sa simbahan, kay nga man si Kristo nga to, so posible, ang atong katedral, ang atong mga simbahan, matraffic panahon sa Domingo. Kay atong atuon si Kristo. Nakita lagi katulig, pitok-pitok na ba itong mata. Yawa pa dyan ba, tagbaw ang simbahan. 750 AD, gi-underwent pag scientific investigation. Katong bino nga nahimong dugo. Katong ostias nga nahimong unod. Si Dr. Eduardo Linoli ang nangu, uban sa gatusan ka mga doktor. Nga mga scientists, di basta-basta ang doktor, mga mundane scientists. Unsa? Mundane science, secular scientists, dili religious scientists. Parang dili bias. Gikuhaan nila sample mga kaigsunan. Pagkuha nila sa sample, gidaan nila ngadto sa mga scientists, ang ilang conclusion, the flesh is real flesh. The blood is real blood. So therefore, ni coincide siya sa official teaching sa simbahan. After consecration, real Christ, real body, and real blood. Ito pagpakan ang Ginoo. After 5 years, mamatay ko. Kining akong unod og panit, ma-decompose tinuod dili. After 5 years. Mao na gitudlo na to sa science teacher na to. After 5 years, ma-decompose ta, mapulbos pa abo. Mawagtang, tinuod dili. Pero mga kaigsunan, sultian ta mo. Hangtod karon. Ang pan nga nahimong ostias, wa madugta. Ang pan nga nahimong unod, wa madugta. Ang binong nga nahimong dugo ni Kristo, until now, wa madugta. Karon, bisa i-search ninyo hangtod karon, wa madugta. Unay nakatingandaan sa mga banggiitang scientist sa tibok kalibutan. Ang tungod niya na, daghan mga atheist ni balik sa Katoliko. Ito pakpakan ang Ginoo. Grabe, no? Unya ila pa yung gi-search mga kaigsunan asang dapitang bahin sa lawas sa tao. Doon ay left ventricle, doon ay right ventricle. Ano sa mana? Kaparte sa lawas sa tao. The flesh is the heart, portion of the heart of human being. Mauni ang ostias nga nay dugo, ilang gikuha ang type sa dugo, type AB. Ug mauni ang chalice, ilang gikuhaan gapog type, nga may dugo ang ostias, type AB. Ug ang bino nga nahimong dugo, type AB gapon. Identical. Ito papakan, akido. Unang kun ang mga Katoliko masayod niya na ilang biyaan ang ilang gikabisihan, they will kneel down before the consecrated host. Munang adoration chapel na to, nanas katedral, gi-expose na to siya. Find time na makabisita mo ni Kristo. O ang tanan ninyo mga problema, pagkaanon ni Kristo. Nya ang sa may natabo na to, dool mo tagalbularyo, napatay mga habak, munang kiturtur siya sa demonyo. Daghang naghigog na to karon. It is a reality that Satan is real. Okay? Amen? Our greatest protection is the sacrament of Jesus and the sacramentals of the church. Atong pagpakan ang Ginoo. So karon, naman may mga tubig da ako i-bless.